Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palimay Drama o karon atong i-upload ang handumanan sa usa ka awit. Away lang sa inyo paminaw mga listeners no. Kay kato ato ang Palimay Drama wala pa man kaabot og 1 hour. Away lang sa inyo paminaw mga listeners. Nindot mo ka po ni siya nagapot ay pagtulunan nga kuha gapon ni ang drama no. Pero dili jud pareha sa Palimay Drama nga daghan jud ganahan no. Kay katong last na itong i-upload nga handumanan gamay ra magutog siya obvious no o nga wala kay gapaminaw no. Pero mintras gahulat pa tao sa ato ang Palimay Drama nga moabot sa 1 hour kan langawin sa ating mga listeners no. Kabalo ko naga po'y ganahan nga maminaw ani nga drama handumanan sa usa ka awit. Dili pa nato sugdan atong drama atong basahon katong last nga comment sa katong giuna natong upload no katong handumanan nga atong basahon nga kini atong handumanan karon taas ni siya no kay bola ni siya atong May 2024 nga magbasa ta katong last katong nag-comment katong filmero natong gi-upload nga handumanan nga 2 hours. Ang first comment na to si Ma'am Lee Queens. Ako gusto ko yan. Ganahan dahil si Ma'am Lee Queens ani nga itong handumana no. Kay sa gamay pa ko naanam dyan na handumana no. Nga mao dyan na akong paminawon gapon sa una handumanan o sulira no. Nindot gapon ni siya mga listeners no. Hinaot nga mapaminawan gapon ninyo mga listeners no. Masuportaan gapon ninyo ato ang handumanan sa usa ka awit. Mintras maghulat-hulat pa ta o maabot og 1 hour ato ang drama. Na nakoy gi-edit man gud ato Palimay Drama pero wala pa nakaabot og 1 ka oras. Ang kaduhang comment ni Ma'am Lee Queens sa una lang yan maayo. Mao ni ang comment ni Ma'am Lee Queens no katong sa atong drama nga handumanan. Si Tuper Valdez ako pod idol ganahan ko sukat sa gagmay paminay handumanan hantud karon nindot gapon paminawon. Ganahan gapon si Tuper Valdez no sa handumanan. Si Mercy Sandoval gusto sad nako ni nga drama idol. Daghan gapon ganahan at nga atong handumanan no. Pinaot nga malingaw gapon mo ani nga atong handumanan. Si Ma'am Lisa Aduan okay man pod ni kaayo Lods handumanan kini nindot kay non-stop na. Salamat Lods. Kini atong drama non-stop no. 3 hours ni siya dili mo masumhan pud ani kay tuloy-tuloy ang atong drama. Salamat kay kanimo Ma'am Lisa Adwan sa imong pagpaminaw no. Permi sa salamat sa imong pagpaminaw sa handumanan. Ganahan gapon dai ka no sa handumanan sa usa ka awit. Ang ikatulo nga comment ni Ma'am Lee Queens, paita no, may babae talaga mas piliin ang pirasan. Tinuod na daghan karon no. Mas daghan jud kay karon babae nga mas pilion pa nila ang kwarta kaysa gugma. Ang praktikal na kay karon panahon na. Salamat kay kaning Ma'am Lee Queens no, ganahan jud ka sa ganahan pud ka no sa handumanan sa usa ka awit. Na-miss na pud nako ang imong comment ma'am sa sa tong Palimay Drama no. Siguro busy kay siguro ni si Ma'am Lee Queens no sa iyang trabaho. Amping-amping lang diya ma'am sa imong trabaho no sa laing nasod. Si Mercy Sandoval kininindot idol. Ganahan kay gapon si Mercy Sandoval no. Salamat kay kanimo Mercy Sandoval nga ganahan ka sa ato ang drama nga handumanan sa usa ka awit. Si Music Lover Mix makalingaw man pod kaayo gapon ni mga drama dol. Pwede na sad kini sa imong raya dol para dili kay kampisyor. Sakto ka po no. Kay pag dili makaabot ato ang 1 ka oras atong Palimay Drama, mag-upload sa tao handumanan no. Nga taason lang nato para dili mo mabitin sa pagpaminaw sa atong handumanan no. Si Catherine Solit, indot kay ni sir, mao ni pirmi na mo paminawon sa gagmay pa mi. Tinuod no. Sukad ako sa una mao sa gamay pa jud ko. Naa jud ni handumanan no. Malingaw pud ka no kay maka na seryoso ba ma serious no serious sa tani. Si Oscar Evedog ngano man ni idol handumanan man ni idol pero okay ra na idol. Mao ni ang comment ni Oscar Evedog.
Ikaw ang comment ni Oscar Abedog, basta idol, bisag asa pa ka na ako pirmi nimo idol. Salamat kanimo Oscar Abedog no, nga maski sa handumanan ganahan gapon ka. Salamat kay sa imo ha. Si Ma'am Crislin Tapaw, mao din ako makita kahapon pa ko kahulat sa new upload sa Palmay Drama Idol. Naaram day ka diring dapita, magadumdum jud ko aning handumanan sa usa ka awit kay mao ni uso sa mga katigulangan sa gamay pa ko. Maskin sa silingan mandunggan ni nako, dagan gapon kung tulun-an ani nga mga drama idol. Mura uploads and still waiting at pagyapon sa mga upload kay sa Palmay Drama. God bless idol. Salamat kanimo Ma'am Crislin Tapaw nga nagapaminaw gapon ka sa ato ang handumanan sa usa ka awit no. Si Judith Sakia mao ni among gapaminaw sa una. Mao din no. Dagan gapon ganahan sa ato ang handumanan sa usa ka awit no. Naot nga kinatong gi-upload karon ganahan gapon mo. Si Kristan Villa Agay, I miss those days nga wala pa ko'y buot. Mao no. Kay kini man gud handumanan dugay na kay ni no. Antud karon no, mao gyapon gapaminawon sa uban no, handumanan sa usa ka awit. Si Mary Grace Pamugas, nara gyapon ko sir idol bisan unsa oy lingaw man gyapon pero mas alegre to Palmay Drama pero tindog akong balibo sa kambal oy hunaon-hunaon. Ang karelate si Ma'am Mary Grace so, sa tuwang drama nga handumanan. Salamat kay kanimo Ma'am Mary Grace Pamugas. Naminaw gapon ka sa atong handumanan ug hinaot nga malingaw gapon ka karon ma'am no nga dili ka malayan ani atong drama karon kay tinag-as no tag 3 hours mitras kahulat ta sa ato ang Palmay Drama nga makaabot siya og 1 hour sa ato pag-edit no wala pa mo nakaabot kalingawal sa ninyo no hinaot nga masuportahan gapon ninyo atong handumanan sa usa ka awit. Jo Buna, nindot ni idol. Ganahan gapon si Jo Buna no. Naminaw gapon siya sa ato ang handumanan sa usa ka awit. Salamat kanimo Jo Buna. Si Amanda Torres, nice kayo imong drama idol kay naay mga pagtulunan jud among makuha. Salamat kanimo Amanda Torres sa imong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit. Ganahan gapon ka no. Si Judy Polistico, kini idol nindot sad kay naay pagtulunan nga drama. Bilib kay ko ani niya no kay permini siya comment sa tuwa nga malingaw ko sa mga comment no. Amping dia Judy Polistico. Salamat kay sa imo ang permi pagpaminaw sa atong drama. Si Ma'am Balbina Tapalis, ganahan pud ko ani sir. Tuwang comment ni Ma'am Balbina Tapalis. Mo ni akong paminawon sa una sir, suliran ug handumanan sir, basin unsay upload nimo sir, naar ko pirmi maminaw sa imong mga ginang-upload. Salamat kay kanimo Ma'am Balbina Tapalis nga naadjud ka pirmi no paminaw sa tuwa o ganahan gyapon ka sa atong drama nga handumanan sa usa ka awit. Ug mao to mga listeners no, tanan ga comment sa ato ang handumanan sa usa ka awit katong last natong nang gi-upload. O karon akong gi-upload karon 3 hours handumanan sa usa ka awit. Naot ko mga listeners nga suportahan gyapon ninyo ato ang drama nga handumanan sa usa ka awit. Kalingawi lang niyo paminaw mga listeners no. Intras gahulat pa ta o maabot o 1 hour kato akong gi-edit nga Palmay Drama no, wala pa jud siya nakaabot. 4 pa ka episode no ako ang na-edit. Wala pa siya tulog para makaabot siya o 1 hour no. Ito nang sugdan mga listeners ato ang handumanan sa usa ka awit. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba daw siyang kaagikaroon? Mokining usa ka lalaki nga taga Pardo, Cebu City. Ang atong matatampo, digdas sa nga Jake. Kiduo ko ni mo, Jake. Ano sa pa man ka mag-usap, ha? Mama, saray. Sa iyo boys, buntag ko. Nagyaw-yaw na siya ka na. Ang araw sa di ko magyaw-yaw. Nga sa'yo ba guys buntag. Pero pila na kabuok ang nangita di mo din, Naay mga babae. Nasa mga ginikanan sa babae kay imo ko nung gihilabtan ang ilang mga anak. Sus, api nag-uunsa. Yung Jake, kung wa kay kaluoy sa mga babae.
Kaloy iintaw imong kaugalingon na lang kay basin og magabaan ka anak. Ha, tuom, kagaba, may. Uy, Ato na ko, ma. Buduti na ko. Jake! Askang lingawan ako gabi, bay. Ako, masad. Oo, ikaw. Sigurado yung kang nalingaw kay nawa lang mo kalad sa ibong chicks gabi. Oo, lagi. Pero tingnan para sa kong ubay. Kana na huwag na inom, eh. Ay, kuwang pa na. Ato na usmano niya. Aw, sukol gapon. Og, nasa gag-invite ka chicks, ha? Og magdako na siya amiga niya. Ikaw na bahala sa amiga, ha? Sos, maliit ang bagay. Bye, si Ariana. Og, ang young friend, si... Sheila, akong best friend. Hi, guwapa. Ay, Sheila. Hi. Hello. Jake. So, ikaw na ipahala sa akong amiga ha, Jake? Okay na ka? Hindi lagi kami himutang. Nakiwawan lang ko, good. Nga naman. Uwa ko manad og ingon ani nga mga lugar. Og, dili sa ko manginumay. Mau ba? Pero, sige lang. Okay ra ko. Ang gawas na? Ha? Sorry, Jake, ha? Pero dili ko sama sa uban nga musugot ra nga dadon bisan asa. Oh, what? Ay, kabala ka. Huwag ko'y daw utang tuyo ni mo. Di sa tiga-type mo, hindi ka hilaptan. Aray, ha? Sige, tanaw eh. So, okay na ka nga. Wala na ta dito? Oo. Thank you, ha? O, isa pa yan. Naamong na lang hinuon ka. Nag-party unta ka karon. Bisag ingon nani ko nga hilig kay party, pero di sa ko ganahan ko na ako'y kauban nga dili komportable. Wow. Gentleman, di ay ka. Medyo. Sa kamara ko dili gentleman. Har. Dili lagi ko ni mo mada sa mga ingon anak, Jake. Wag ako. Uy! Mau ba? Lahi siya sa ubang mga babay? Oo, bay. Dili mo siya sayon, good. Mura pag lisod kayong sudlo ng iyang kinabuhi. O nahibong sa gabi nga ngano nga wa ko maghuna-huna og binastos niya. Bisag ako na siyang gibinuangan. Mura pag taas ang ako respeto niya. Ay. Ay, basin og mo na magkapausab ni mo, bay. Unsa? Kadang mga ingunan nga klase sa mga babae ang magkaparealize sa mga lalaki. Ug basig siya na gyud ng babayana. Bay. Yang siman, nakuha ba nimo iyang number? Aron agdahon lang nimo siya dihit. Ha? Magkikita ka? Oh, kanagon okay rin nimo. Oh, kung makikinom ka, sorry. Pero dili ko. Oh, ha? Uy, hindi pwedeng inom, uy. Ayun na lang. Salamat. Ay kahanggaw baguday ni mo oy. Imong gipili ang inom kay niya. Di ko ganahan ng pugnan ko, ma. Aw hinoon, basin og wa gyud kay gusto anang bayhana. Kay ang tinuod nga nakagusto no, bisan pa og dili kasultian, ikaw na mismo may mag-usab para niya. Oh, ma. Oh, ni dayon man lagi ka pagkikita. Ganahan mo ko makakita mo. Basta kay giingnan nati ka ha. Dili ko ganahan makig-inom. Yes, boss. Ikaw may masunod. Ha? Nagpabukid mo? Oo. Ay, pa. Di ba ka ganahag bukid kaya mo nagbabungulos kami ngaw? Oo, lagi. O niya. Nga naman. Usa man din hitabo. Waso gan kay bawang ngano bay? Ganahan ako mutuman siyang unsa iyang gusto. Basta ang importante na ko nga makauban ako siya. Ay. Murag naagi na dutlan diri ba? Ha? Doda na ko bay. Nga in love na ka. So? O kini mo isuot siya muna huna ha? Kung manguyab kag ingon ana nga klase sa babae, grabe kay mga adjustment bay. Siyempre, dili mo parte, dili mo inom. Gusto og mingaw og boring nga dapit. Bay. Bay mangno ra ni ako. Sa di pa kamusuod siyang kinabuhi.
Sakto imong amigo. Ma, Pero kanang tanan, dili na nimo igsapayan kung nakagusto gyud kaniya. Kay kung ampingan nimo siya, syempre, piliun gyud nimo asa siya mas komportable. hinoon. Andam ko mag-usab para niya, ma. Di ko magduha-duha og sud sa iyong kinabuhi. Aw, malipay ko kung mausab kaniya, nak. So, unsa man imo na siyang panguyaban? Sigurado na gid ka nga manguyab ka na ako? Lagi. So okay ra nimo kung dili na ti ka paimnon. Palaagon. Oo. Biyaan na ako tanan. Basta, dili lang ko ni mo biyaan. Sige good. Unsay sige good. Sige na. Uyab na ta. Oh. Thank you. Kay biliban ako ni Ubay. Pila na yung kabuhan nga, ka mainom. Nausap na yun ka. Ingon na ako mo hatag og importansya sa usa ka relasyon, bay. Pero, anyang gabi ba? Hmm. Adto may mag-celebrate sa akong birthday sa bar. Itang ubanan lang, Ariana. Saman, adto mo? So ayan akong ingon si Sheila, bay. Dili ko. Pero, babe, bagti na sa kong amigo. Usa pa, naman si Ariana bitaw nga amiga ni mo. Di ba pwede nga, bisag ka? Dili lagi ko. Ako kung gusto ka mo ato, ikaw lang. Sobra mo kay. Nga naman. Gikapoy na ka? Napula na kas boring nga kinabuhi ka uban ko? Ambuti mo. Mo rin nakatunga karon. Pinag-away na noon day mo. O bay, Ingon ana magida si Sheila Jake. Mao ganing gidan ako siya sa bar adto nagkita takay para matuway siya og nightlife. Pero di man siya ganahan. Pwede mo ba no? Itagay na lang na. Pugpos laman nga, niya karon din eh. Pag-enjoy na lang. sige. Lipong ko. Dagay ka mahubog kay wala man kainom-inom. Bagod. Mong amigo ni unag lakaw na emergency. Sus. Oo nga tong emergency eh. Natoy lang chicks eh. Mao pa? Ay, sorry, Aria. Sorry ah. Slide mo ko nun. Hubog ka. Sige lang. Pause na mangkuan ng imong amigo niya ba? Usaw ni mo? Basta. Jake, nalipong na sa dwaya gid ko. Mangita sa tagkapahuwayan na. Ariana. Di ba? Please, tag chance ka makabaw sa buutan ni mong amigo. Ako mo gabiton. Kapag iguglain nga naamang ka. Dali na pa. Ariana. Salamat kay Hisod sa usa ka buwan kapin. Imo na gid kong giatubang. Oo, Jake. Kay naglibog pa ko itong panahon na if angay pa ba na ito padayonon. Padayon. Dili na ko, Jake. Ha? Buwag na ta. Nahibaw ko sa hitabo ninyo ni Ariana. Sheila. Kuan. Wato na ko tiwa. Promise. Ubog na ko ato. Unyay, paunsa pa man na nimo. Nga mabdos naman ang akong amiga. Unsa? Barugi siya, Jake. Kay musamot akong kalagot nimo kung dili mo siya barugan. Sheila, sorry. Pasilo ako. Nagbahay na ko. Sorry kayo. Kung mabalik pa lang nako. Kung mabalik pa lang nato, wa na lang unta ko masugot nga ma-in love ko nimo. Sheila. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay akapin, naglalaho sa dilim. Kung kanus ako nausab kung nakakita og babae nga para nakidnako, ako pagining nausikan. Maong grabe akong pagmahay sa akong nabuhat. Ug so kada to, nilikay na gid ko sa inom ug sa raag. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga kalubihan
Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Kian. Kuya, sige na. Tagi ko kwarta ba? Di lagi. Ba sinog maglaglaag ra ka? Man ako gatag ni mo kwarta ha para sa imong mga project. Pila na may akong pangayoon, good. Daw sa di mo kuya, uy. Oh, Iyan. Unsa ka ba? Di ba gaing nanti ka? Nga kung si Kinsay naay kaya, mo ibuhatag? Ayaw ra gud pagdinaw. wa mo ko magdinaw pa. Pero di lang gid unta ko ganahan ba nga mupagawas og kwarta para sa way biling nga mga butang. Ako gani ko ilaglaag kay nag-focus ko sa akong pagtrabaho para makahatag ko sa tanang panginahanglan dinhi. Niya si Neil nga nag-eskwela pa, sayon ra kayo makapangayo og kwarta para lang sa iyong mga laag. Daggan ba ni mong istorya, oy? Ala, sige. Kuning una na malaganing imong ipakitang batasan dali na mo. Layas lang! Oh. Layas! Pa! Oo na inungdan na, nag-bitter inom des bar. Kay, nag-grow mo kayo. Nag-survey kang laag. Gusto lang ko malingaw bay. Tapoy na kay isbayo eh. Tanang istorya na buhato na ako. Kontrahon sa akong igsuon o gamahan. Pasensya na lang bay. Sa ako naman. Pasensya na ito kaya nga. Di ko makanha kay. Lagi, anniversary mo sa ako iyabot. Okay ra bay, okay ra. Okay ra way problema na. Ako na lang diri bay. Mutagay lang kog ako ra usa diri para malimot ko sa akong problema. Nalipong ko eh. Paitay ni watik at bang inom eh. Ato tanang shot. Ako pa ganito ganina, karon ako na sad. Murang kog yabag ani. Sige, gugising ako ron usa. Makatakod ra ba na? Ay. Kuyawan sa tani mo misoy. Sorry. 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 Sa to, makatakod ba? Ang smile sa usa ka tawo makatakod na. Mao nagpaduol ko nimo para matakdan ko. Hala no, nasa da kay problema? Yes. Ikaw? Di man ni problema. Hinanakit lang. Naibaw ra ba kog unsaon aron dali mawagtang ang problema? Kung saan man? Uban ako. Ha? Asa mo ta? Onya. Unsa man? In fairness, may kahining butang nga da. Sabi mo nag-enjoy ko. Og mura kog nawasan sa kong ginom da. Same. Please. Sa kadiyot nga panahon nalimot ka sa imong problema. O apil na sad ko. Kian, mo na akong pangalan. Lyra. And I'll give you my contact number later. What for? Just in case. Gusto kang malimot sa imong problema. Mo. Kaya ako ni mo bay. Ano ba ko nagadungog ni mo da nga? Nisukol kang ingon anak. Bay, wala sa kong kasabot sa kong debate atong higayon na bay ko. Unya, hubog pag ko. Pero, wala man sa dinuong ko magmahay bay. Nabuuan ka na, Neil! Ha? Oh, kadiyat lang bay ha. Ako nang atuon si Papa kay murag naglalis sila sa akong manghuda. So may problema pa. Istoryahin ang manghudi mo. Ha? Kay gikapo ay naging kugdupa na niya. Kaya nga naman di pa. Unsa man di problema ha? Mabdos na! Unsa? Wa na gyud ko makasabot ni Monel. Ano sige mo lang kag pabadlong na mo, ha? Uwa man ako tuyo ako yagod. Bahala na kasi mo kinabuhi, Nel. Wa na ko makasabot ni muda. Bahala na ka. Kuya. Di ko mo tuwa ng istorya nga wa tuyo amo ang namapdos. Tinuyuan gid na. O gani. Ay, itapata agad eh. Niya ikaw, unsa man ka? Problемado gyapon ka? Musugot ka ako makikita kung wa pa ko'y problema. Oh, sa pamidugay-dugayan na to. Dali na. Ay! Dali. Uy!
Ayay. Duda na ko, ana, ha? Ha? Dudaw sa unsa ba? Duda na ko, bay, nga. Ganahan na ka ng lira. Bay, ganahan gid ko niya bay. Di na ako nailimod bay. Pero diha ra na ko tob. Way laing meaning ang nahitabo namo. Gihimo lang namong pahungawanan ang usag-usa. Aw, tanaw to bitag madutlan nun yung kagkalitan niya. Oh, bay. Ay, ngano mo koy. Anong silira man ang pirming nasa kuno na. Gusto gid kay kung makakita niya. Hanggaw tingin ko. Suminit tabo na ako eh. Eh kung ing na nga. Nga na-inlove na ko niya. Wala siguro eh. Nalingaw lang gid siguro ko nga kauban ako siya. Pero kung sa kaano kung agdahon ako siya glaag. Basta makauban lang ako siya. Suwayan ako eh. Karon pa ta nagasuway og ingon ini no. Nagkita ta niya ng laag. Oo. Kapila namin ang uban pero anong murag ikulbaan ko karon. Huy. Sumiyat tabo na ako. Huy, okay ra ka? Ha? Oh, okay na. Sige na yung mga anita. Gutom na gid kaayo. In love na ka ni Lira, uy. Klaro kayo. Dilingunaan lang imong lihok kong mga istorya. Kaila ko ni mo ba eh? Og nahibaw ko nga nadutla na ka ng Lira. Ano sa may buhato na ko ba eh? Oh, sa bunda eh. Sulti isis tinuod. Ha? Na in love ka na ko? O Lera, sa tinuod lang, murag na anay kuwang nako kung di na ko makakita nimo. Pero wa ko mag-ingon ha nga, kinanglan nga ma-in love sa kanako ha. Abi ni mo? Usa sa nis akong tuyo ni mo maong ni okay ko nga makikita ni mo. Kay last na ni natong panagkita karon. Ha? Okay na ko. Og nag-guilty ko sa kong gibuhat. Dako kay ning sa na ako sa kong uyab. Na kay uyab? Okay yan. Nagkabuwak mi pero nagbalik na sad mi karon. Og sorry kiyan kung di na ko masuklian ang imong gibati para na ako. Oh, Lera. Kung mo ito yung desisyon ni Lera, kinahanglan gina nga ako ng respetuhon. Og ako na lang siyang kalimutan. Murag, nigaan-gaan lagi imong naong ron, kuya. Oh. Ato mga nangaging adlaw, bugat kay kag naong. Ay, kayo naman kay ka magpapadlong na ako ron. Huwag nakabantay ko, nga nang tinarong na ka. Di naman ko problemado, God. Ha? Nga nung problemado man ka? Nakasa mong gugo ato sa akong uyab, kuya. Pero karon, okay naman mi. O gani, muani man siya karon. Ako sige pala ilan mo, kuya. O, sige. Tauga lang niya ako ha kung naana siya. At tuwa lang niya ako sa akong kwarto. Hi, kuya! Oh, si Lira? Ngano man ka, kuya? Ngano mo nagdaigking man ka? Kuan? Kuan, base nagtungod kay di ba wa man si mahibaw nga babae ang imong uyab? Oo. Mao na nil. Lingon baya ka nga muari imong uyab. Mo tong nasya ko nga babae man imong uyab. Mao di ay. Kuya. Siya akong uyab. Love kayo nako si Lira, kuya. Nawa na siya nako kausa og di nako gusto mawa pa siya balik nako. Mayo kay nagkasinabot mo balik. Og salamat. Lira, di ba? Salamat sa pag-love sa akong igsoon. Tungod sa kataas sa espiritu ni Lira, ako siya gihatagan sa iyang gusto. Wa na nako siya sa muka pa, pero
Wag gyud kong magdahom, nasakit man di ay. Labi na nga may bawaan ako nga siya ang uyab sa akong igsoon. Samot nga gyatagan ko rason nga malayo ni Lira. Dininalang ko to og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Aramin. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Bohol. Apan kasamtangay nagtuyo sa Biasong, Talisay City, Cebu. Ang atong tatampo nagdasingan nga Hana. Sige na, Hans. Kuyog na mo ba? Di na sa lagi ko, Wilma. Gusto ko muli dayon human ko matrabaho. Paita sad nimo, uy. Paglingaw-lingaw sad pa nagsabi. Get a life. I love my life, Wilma. Pero wa kay love life. Amaw. Ginagaw, lagaw na. Dili ko. Sige na ba? Di lagi ko. Ano pa mamugos mo ka? Kay ganahan mo kung naa ka. Ha? Umaw mo ginis, Wilma. Ako mo gini natripan gini na. Ay, di na hinoon mawa sa kung nauna ang iyong gisulti. Binuang. Nahiba ako nga binuang ratong iya. Nagbinag ko rin ni Wilma eh. Wa man managad-sukad pag-abot na ko. Ngano ka niya eh. Dolo na kami. Lumon lagi ka ron. Wa kay labot. Ayaw pag-istorya na ako. Ang luod ko nimo. Ha? Nga naman? Gahi kay ka, uy. Bisag unsaon kag agda, dili gid ka. Okay, fine. Nahibaw ko nga naglibog ka nga nung ingon ani ang akong liho karon. Pero dili na nako kaya pang itago, Hans. Nakagusto ko nimo. Oh. Og wa ko magbinuang. Seryoso ko. Sa tinuod lang, love na tika, Hans. Oh. Wilma. Ang taong nga man ni mo sugta. Ang babae na gani naguna-una ni mo, nya di pa kaana. Nga naman, wag kay gusto ni Wilma, ha? Kailangan mo ko niya. Oh, pero di na. dili pa. Kasi dili pa. Uy, sugta na na, oy. Wanay pero-pero. Sugta na yun. Bay. So, kita na? Oh, kita na. Yes! Ayaw ka bala ka, Hans. Ang pingan kitik ka o ang atong relasyon. I love you. Hasta ko, Wilma. Ang pingasad na ko nga to relasyon. I love you too. Happy 4th anniversary, love. Happy 4th anniversary, said love. By the way, love, naay mayo nga opportunity dito sa Cebu ba? O naka-decide ko nga mutrabaho ko dito. Ha? Sa ato pa, magkalagyo dito, love? Karon na ni, love. Kung makatigom-tigom na ko, mag-uban na unya ta, okay? Sa pagkakaroon, antos lang una ta. Sige, good. Kumusta man ka diha sa Cebu? Okay ra ko din, love. Ikaw diha. Gimingaw na kay kunin mo. Ako sad. Oh? Nganong muram ka gisapot? Unsay problema? Wala bang ko makauyon ni Hans? Wa makayon sa unsa? Sa atong sitwasyon. Pila na katuig nga LDR ta. Og dagadagpo na sa nang atong edad. Wa pa kay planong mo pa ulit diri sa ato. Og magtukod na tagatong kaugalingong pamilya. Love, dili ngon anak kadali. Kuha pa ganing akong natigom. Wa ba ka makasabot, Hans? Gusto na kong makaanak. Wilma, Pero kung dili pa kaandam karon, mas maayo pag magbuwag na lang ta. Wilma. Wilma, ay suguing na ani. Dili na lagi ko, Hans. Gikapoy na ko. Love, gamay pag-antos na lang yun. Okay? Paabuta ko, Wilma. Ha? Upauli na kadiri sa ato? Oh, bye.
Kaya na ako'y plano para ni Wilma. Mag-propose ako niya. Abo ba? O sige bay. Good luck. Salamat, bay. Wala ko'y usikan nga oras. Gikan sa airport, diretso na ko ni Wilma. Oh, Hans? Love. Oh. Mabdos ka? Ganong di ka makatingog. Tubag ako. Ganong mabdos ka? Hans, sorry. Sorry? Ang say sorry, ha? Ayoko tubag ang sorry. Apurado ba ka nga magkamilya ta? Pero mikiringking paghihapon ka sa kaing lalaki? Bigaon kang dako! Sakto ka! Oo, sakto ka, Wilma! Buwag na lang yun ta! Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Sakto na yung gibuhat, bay. Nakabuhi gud in taon ka sa sayop nga tao, bay. Pila ka tuig nga akong nausik niya, bay. Sakit, pero lang akong dawatan. Okay ba ka, bay? Unsaon pag-move on sa usa ka babae? Ha? Sao man. Oh, kasimple. Nagbalik ni mo sa Cebu, pangitag lang babae. Ha? So, ikaw mo ay bagong bookkeeper na mo din, eh? Yes, sir. Hans na lang. And you are? Monique. Ha? Manguyab ka na ako, Hans? Oh, Monique. Naibaw ko nga di patadugay na kaila. Pero kung dili na to suwayan, usaw na to pagkahibaw. Basin pa dayo, makasinabot ha. Di ba? Hinuon. O, sige. Sawayan na to. So, kita na? Yes. Kita na. Isa'y magdahom nga niabot tag 4 years, no? Suway-suway ra magatotong ato. Nagdugay kita. O niya, nagkadako naman ng atong mga edad. Unsa may plano nimo? Ha? Nga, unsa man? Unsa man. Huwag kay planong mo settle down. Ubay-ubay na natikom, Hans. Basin og maglisod na unya ko sa pagpanganak kung maglangay-langay pa ta. Sige. Atong lihokon ang tanan para sa tong kasal. Pero ang pinakauna na tong buhaton, magkuha ta og wedding planner. Mayo kay dali ra kay kang nakakuha og wedding planner. Hainan ko na siya dapit. Doon lamang ko na siya. Ay, tuala ay. Sorry nga na late ko, ha? Oh. Grabe mo ang traffic sa... Siya naman. Siya mo wedding planner. Nahibaw ko nga gwapong akong groom-to-be. Pero ayaw palapi og tutok mama kay basin og mahilis in town. Sorry. Familiar naman ko diyang naong. Anyway, sige, start na ta. Nagkita may balik ni Wilma. Huwag ko makasabot sa kong kibati. Pila na katuig ang nilabay. Ako gina nga. Huwag pa ako makamove on niya. Hans? Nagkastorya mi ni Ma'am Wilma na yung mga changes sa ato nasabutan about sa kasal. Pero di ko makalugar. Naku, importanteng lakaw ko. Pwede ka mo lang una ni Wilma ang magsabot niya. Ha? Sige na, please. Lingkod. Salamat. Sorry nga, gipalahos na lang tika din sa bay. Kalit-kalit manggod nga na ay gustong changes si Ma'am Monique. O dili na ako makalugar kung makikita pa ko ninyo sa gawas. Okay na, Wilma. Okay ka? Murang lagi ka na problema. Nakailagi ka na ako, Hans.
Nag-uol ko sa kong anak. Gikuha siya sa kinikanan sa iyang amahan. Og nang larga silang Mindanao. Sakto na. Nawadan akong paglaob. Gaba na siguro di ako tungod sa akong gibuhat ni mo. Wilma, ayaw na nagunaw na. Dugay na akong gikalimtan ang nahitabo na. I'm sorry. Sorry. Grabe gid ako pagmahayas. Hans, ano? Kaslo na naka. Dahil ba ako? Pero na-realize na ko nga mahal pagyapot ka. Hans. Sayop ni Hans. Dako kayo ning sayop atong gibuhat. Sorry, Wilma. Nadalang ko sa kong gipati. Sugod karon. Dili na ta pwedeng magkita. Madayon man inyong kasal o dili. Maglikay na lang ta sa usahan. Wanay kasal may tabo. Kaya konsultihan si Monique sa tinuod. Unsa? Ex ni mo si Wilma? Ug nahitabo ninyo? Oo, Monique. Masayaw ako. Sulti ko sa tinuod, Hans. Gimahal bagyod ko nimo. Sorry. Okay, nakasabot ako. Sige, ayaw ko balaka, Hans. Tagan ti kag kagawasan. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Bisan pa dayo og pila ka tuig nilabay. Ug bisan pa og malipayon ra unta ko. Uban si Monique. Pero posible di ay. Dili paghihapon ta makamove on. Ako'y lain choice. Kung dili dawaton ang kamatuoran, nga bisag unsaon, dili og dili gid mo para sa usag-usa. Dinhin lang kutob og daghang salamat sa pagading akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa das ang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Davao City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Maris. Mapa, manangid unta ko ninyo nga moadto ko og Cebu. Mag-unsa man kag Cebu, Maris? Manrabaho ko dito, ma. Ganun man, may kailari ka dito. Namo ko'y amiga nga mobalik og Cebu pa. Iya kong ikuyog kay iya kong ipasud sa iyang kitrabahoan. Moadto ko ma, pa. Ay, ambot lang ni Papa nimo ay. Moadto ko og Cebu pa ha. Sige na pa, sugot na ba? Lah, lakaw. Camping biya dito ha. Oo, pa. Salamat in taon kay nakasuday kong trabaho din sa Cebu. Hi, Day Maris! Oy, Day si Pin! Kumusta man ka din eh? Okay, good kaayo, Day. Og salamat din sa mong pagtabang nako, Day ha, nga makasuod ko og trabaho. Pag binuotan lang gyud ha, aron magdugay ka. Oo, Day, uy. Magbinuutan gyud in taon ko din kay lisod kay mangitag trabaho ron, uy. Men, kiyam lagi tayo bagong kauban lagi din eh. Ila-ila sa dana, uy. Sure. Day, si Jerry. Jer, si Maris. Hi, Maris. Hello. May gani kay nisugot ang imong uyab nga moari ka sa Cebu, Maris. Wa man ko'y uyab. Huh? Uy, wala kay uyab di ay. Nga sa ato pa di ay, may chance di ko nimo. Ha? Bitaw, Riz, bahala nagmuingon ka na ako nga preskor kay ko. Gusto lang kong maibaw ka nga ganahan kay ko nimo. I love you, Maris. Jerry. Kabala ka, o ako magdali. Makapaabot ko kung kanus aka maluoy nako. Bantog ra nga nagsigig pangita nimo. Kun hain kuno ka,
Kaya nangita na itong timing nga makapagawa sa iyang gibati. Lagi day, uy. Nakapanguyap, good. Unyan sa man. Imong gisugot? Wa, day, uy. Ano man? Di ka ganahan niya? Okay ramang good siya. Buutan man si Jerry sa kong tanaw. O kung nakay feeling sa niya, o sukta, uy. Tinood, Maris. Imo na kong gisugot. Oh, Jer. Uyab na ta. Salamat kayo, Maris. Riz, ugma ba? Wa man tayo trabaho. Manuroy ta? Asa man ta manuroy? Bisag asa lang, good. Na may nindot nga suruyan din sa Cebu. Oh, sige, sige. Aron, makita na ko ang view din sa Cebu. Unsa man, nalingaw ka sa itong pagpanglaag? Lingaw kaayo, uy. Daghan kay nindot din sa Cebu, sa? May noon kay nalingaw ka. Unya, asa man tayo ini ron? Ihatod na lang ko sa among gipuy-an aron makapahuway na sad ko. Okay, sige. Jer, abi ba na kong imo kong ihatod sa akong gipuy-an? Anong gidamang ko nimo ining gamay kwarto? Unya na lang ka na ko yatod kay sayo pa man sad. O gikapoy sa koy. Dali, mamahuway ta dre. Jer, kung sa mga inaas imong una-una, nyo, na kay gustong buhaton ako. Maluoy kaayo nag-ipadayon. Naunsam koy, nagkurog ng guga. Jer, sige na manggawas na din, hiba. Naunsam ka, Riz. Ha? Ganun mahadlok man ka na ako, nga uyab man ta, ha? Jer, manghawag man ka, uy. Mura magkagdili uyab, uy. Pag-aksa ko, bi. Jer. Kinakay kong nangandoy nga makakus ka. Baris. Jerry, ayaw pa. Uyab-uya ta, ha? Bustik sa ko, sagdi ko sa kumpato na kay. Masak. Jerry. Baris. Baris. Ha? May nahitabo ninyo ni Jerry? Uday, wa ko makabalipad sa iyang gibuhat ako. Ay, Ginoo ko intahon ni mo, day. Uy, kumpiyansa man kaayo ka, uy. Unsaon naman ako mamabdos ka? Di sa tingali mahitabo nga iya kong pasagdan, uy, kung pananglit, mamabdos ko, day. Maayo unta, day. Uy, wa namang kuduk. Kuyawan gid ko ini da. Di ra ba ko ingon ini? Magpalit ko pregnancy test aron maklaro niya. Ginoo ko. Positive. Diyos ko. Mabdos ko. Kinahalang mahibaw ini si Jerry. Unya, saan ta man na? Jer, asa mo nag-ipanulti ni mo? Ambot mo ipasabot nga imo kong pasagdan ini akong kahimtang karon. Klaruhan lang tika, ha, Riz. Di pa ko gusto nga musod og responsibilidad. Ganahan pa ko maglingaw-lingaw, kay wa pa ko matagbo sa akong pagkaulitaw. Unya unsa kon man ini ron? Abdos naman ko. Oh, aron di ka mo problema, ana. Ato na ipakuha ng imong gimabdos. Salbahis ka! Salbahis ka! Sakit ha! Hayop ka! Humasa mo gibuhat ako mo ingka ga ipakuha ni mo akong gimabdos? Di na ko ni ipakuha. Pauli ko sa amo ug ako ni pakatawhon bahalag way ilhong amahan. Ginoo ko. Mauday na nahitabo ni mo dito sa Cebu, nak. Pasaylo ako ninyo, Papa. Gadanghan ka man lang. Pato-ato ka ang lugar. Nga muli ka na nga bidhan ka. Pasaylo alang ko ninyo, Ma. Huwag na tayo mahimo ini, Dong. Naa naman na. Ato na lang daw ato nang umaabot na tong ako. Ha? Manarbaho ka? Oo, Ma. Anya ka mo nalay bahala ni Inday kay dako-dako naman. Kinahanglan kong manrabaho, Ma, para sa akong anak. Manarbaho ka? Ya, muli ka din nga mabusap. Pa, di na ginamahitabo pa. Kaya nakatilaw na kong tagam. Mayuta. Ayaw ka bala ka pa. Manrabaho ra ko para sa kaugmaon sa akong anak. Di na mahitabo nga magpadahap ako sa mga lalaki. Hi. Ikaw na yung bago na mong kauban din, eh? Oo.
Ako na si Dante. Ikaw? Maris. I love you, Maris. Sorry kaayo dan ha. Di na ako magpada sa diskarte sa mga lalaki. Human ako mailad, ana. Tinuod gid ang ako nadunggan nga single mom ka? Oo, tinuod na. Unsaoy, nagpadaman sa bulatik sa mga lalaki. Mauto na maplos, unya, wa pa nga sawa. Ay, nagi mga lalaki nga ingon ana. Ang kaputli ra sa babae ang ilang giapas. Nahibaw ko uy. Parihas mo tanang mga lalaki. Ang amo rang pagkapabay ang inyong giapas. Nasayop ka, Maris. Lahi ko sa ubang mga lalaki. Kung hatagal lang ko ni mo, higayon. Mga sawa ko ni mo. Ug andam kong mga mahan sa mong anak. Sorry gid kaayo dan. Bisag unsa pa imong buhaton, di na ko madaan na. Naning kamot ra gid ko nga makatrabaho aron mahatagan ako og maayong kaugmaon ang akong anak. Ug di na ko anang gugma-gugma. Kay igor akong ilaron o pasakitan. Minsan ang buhay mo. Ikit malikayan nga ay manguyab na ako. Ang uban gustong mga sawa, mga mahan sa akong anak. Pero wala ko magpada. I-focus na ko sa akong pagpandabaho aron makapalit ko sa panahanglan sa akong anak. Dinhi na lang kutob ang salamat sa pagtaganing akong kampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Go! Uy, ikaw! Ikaw mo nilagaw dyan, uy! Kinsam tong bayhan ng imong kauban. Kato si Liza. Mag-unsam to din eh. Ako manggutong nakaila niya. Uwa ko no siya intay kasakan. Oo niya. Ani mo paboyan? Oo, gaw uy, kay luoy in taon ka ayo. Ibaw naman ka. Kung na mo hangyo na ko nga ani mo abot, mapapuyo raman sa kugwit. Maulagi gaw. Ang saon, maluluyon magay ka. Nya ingon ini manggid ko gaw, humo kay akong kasing-kasing. Asa naman to kay akong ila-ilahon. Charot! May bahuay pa uy. Aw. Balik lang unya din ni. Sige gaw. Nanilhig man ning gipapuyo sa kong igagaw. Butan sa ning bataan na. Akong doon lang, be. Hi. Bataan na ko ni mo. Thank you. Oh, butan man cute, pero mas butan ka sa picture kay dili gyud ko mulihok. Ha? Joke! Isa rin ka. Jan. Igaga ko sa imong gipuy-an din eh. Ako Daisy. Lisa. Nakailalagi ka na ako. Ang tanam gusto kong igagaw. Mutiwas ako sa pagpanilig dyan, ha? Sige Liz, kaya mo pauli na sa ko. Naraman sa likod ang amo, Sa si Liza ra. Kinahanan ta kong manguyab niya, pero mura magbata-bata. Ako lang sa panidaan ang iyang batasan. Dyan, ang saman mo, kuyog ka na ako? Asa mo gaw? Nako'y tambungan nga bunyag. Kuyog ta. Di lang ko gaw eh. Kay, napakoy buhaton. Sige good gaw. Sige, oy, ako na lang mo atos bunyag. Ay, salamat managid ko sa mga trabahoon. Makapahuay na ko. John! John! Nga naman, Liz. Dali ra, God! Ha? Nga naman. Basta, dali lang. Ang saan ni Bayana? Ako madoon, eh. Naunso ba ka? Uwa man. Oo, siya nga. Uram kang nadlok. Ay dag, atik-atik rati ka oy. Aron mo dool ka na ako. Kaway, klaro mo eh. Imo man hinon kong gipakuyawan. Sorry na good. Ako na tong gituyo nga mura kog naigikadlok ka. Aron mo dool ka na ako ba? Unsa? Ay, gilaay mong gugod din he. Ewa ko'y kauban. Maong gitawag ti ka, aron imo kong kuyugan din he. Maro-maro ka ha? Sorry. Kanya, unsa may atong buhaton din eh? Uban nilang good ko. Story na lang ko tabi sa unsa. Sige. Kay unang surya. Kay maminaw ko.
Lingaw mo sa di kang ikastorya, Liz. Ay, salamat. Kaya nalingaw ka na ako dyan. Sa una, di ko ganahan mo kay bata-bataon ka. Pero, okay naman sa di kang ikastorya. O, nireact man hino ng akong heart. O, unsa? Bitaw, ay. Mura man og na ako'y lahi nga pagbati ni mo, Liz. Basin og na-in love na ka na ko dyan. Murag maog ni Liza. Nahigugma na tingali ko ni mo. Oh, okay naman, may gugma ka na ko ba? Ulitaw ka, daga ko. Nga sa ato ba, okay rin ni mo kung magkauyab na? Okay ra, uy. Kung mo na, uyab na ta. Oh, sige. Pero, ato lang ning itago ha, kay basin og may baw ang imong igagaw. Pahawaon niya ko din eh. Oo, Liz. Ato ning itago ang atong relasyon. Dali aras panahon, Liz, no? Walang ibaw eh. Duha na dito kabuan. Maog yun. Liz, nang hindi ko ni mo nga, wadto ko og Cebu. Ha? Karos aman? Ugma, malarga ko. Magun sa mga dito? Manarbaho. Mubalik ko sa akong trabahoan sa una. Ayaw lang pagkantog si Bo, eh. Nga naman. Basi nung makakita ko niya kaglain dito. Di na mahitabo, Liz, eh. Love kita ka. Sugot na ba? Oh, sige na lang, uy. Unya, pero sa makang balik din, eh. Magulian ko din, kada duha ka semana. Bantay ba ya, ha? Promise na ako ni mo. O, ikaw, pagbinutan din niya? Oo, uy. Pag-amping dito ha, dyan. O, Liz, sa kanunay mag-amping ko. I love you. I love you too. Hi. Vincent! Unsa ka? O, pag gani pagbalik naman sa itong trabaho, naginok-tok naman ka diha. Ha? Laina rin yung malayo sa itong uyab eh. Mingaw kayo? Ay, nga sa ato mingaw kasi mo uyab. Ha? Oo bay. Mingaw naman hinugog kalit. Natural gina bay nga mingawon ta. Labi na bay nga in love kay ta. Mingawon gina na bay. Tawagin na lang to. Matambala ng kamingaw ni mo. Liz, kumusta naman ka? Okay naman. Uwa ka, mingawan ako? Mingaw unta. Unta? Sa'yo mingaw unta? Gibingaw unta ko nimo pero layo man ka. Mao nga gwantahon na lang ang kamingaw. Sige na dyan ha. Kaya napakibuhaton. Kadit sa Liz. Gipang niya. Murang siyang nahiubos na ko. Ugma, molikos ni Cruz. Hinahal nga magkasulti miktarong ni Liza. Ikaw magadain eh. Kumusta man ka sa Cebu, oy? Okay ra, gaw. Gaw. Asa rin si Liza? Wala lagi ko makita niya. Alo, dugay naman kong nihawa din higwit. Unsa? Oo niya. Hain mo siya paingon, gaw. Waso ka may baw-baw, kay nikuyog naman siya sa iyang uyab. Unsa uyab? Lagi, nakauyab naman kong si Liza, gaw. Uy, ngano ka gaw, uy, nihilak mo ka diha. Mahimo mo gaw, ayun ko binuangi ko. Wa ko magbinuang intaw ni mo, uy, tinuod lagi nga may uyab na si Liza. Kung mauna, ibudhian di ko diya. Ha? Unsay kipudian ba, uy? Gaw, ikaw man mi ni Liza. Ha? Mauna gaw, dugay namin nakauyab ni Liza. Mula lang gitago ni mo katingalig, masuko niya ka. Huwag mo siya papahuaon sa inyo. Unsa? Na, kung nahibaw pa ko nga uyab di ay mo, di sa kumusugot nga na mamisita niya, uy. Wala may mahimo inigaw. Kana kay nangita siya glain. Pasabot lang na nga. Wala siya gusto na ko. Huwag di sa ko ganahan mugukod sa babae nga. Wala mahigugman ako gaw. Mong, ako na siya kalimtan. Go, John. Dilim na kumukupot sa takosog dagan. Sakit kayo hunaon nga sa imong pagbalik, wa na ang babae nga imong gimahal ug tuwa na kini sa laing mga bugton. Liza, kung nakabati ka man gani karon,
Manghinaot ko nga, malayon ka sa lalaki nga imo gipuli nako. Sa pagkakaroon, niyan ako sa Cebu. Ni-focus na lang ko sa kong trabaho. Dinhin lang ko to. O daghang salamat sa tagading akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Mao kining usa ka mahuyang nga taga Babag, Lapu-Lapu City, Cebu. Aga tumatatampo, nagdasangan nga Angie. Huy, Yads, wa pa ka mahumandi ha? Uy, daghang gibilin trabaho si Sir na ako, uy. Sukat ka ni-absent kung pila ka adlaw tungkol ka nagbantay ko ni mama sa ospital. Yan akong gihanukan o mga trabaho din, he. Ay, sos, mura ba kagkaroon pa ng atong manager, no? Ay, too na, Yads. Manglaag na ba mo yung gabi eh? Basin o ganahan ka mo ba na mo? Ay, dili pwede yads, uy. Huwag may magkabantay ni mama. Kanatay mo igagaw? Ang to alas 7 sa gabi ra kung giingon nga, bantayan ni si mama. Kung mulapas ko, lain na sa gabayan. Inadlobi akong bayad anak niya para lang makabantay ni mama. Ah, grabe. Di madaghang yun, bisag igagaw mo? Di, gyud. Magyaw-yaw pa magani. Pero sige na lang, uy. Paubos lang yun ka, boss. Ay, di na siya gustong musamok sa kong isuon. Nana siya kagaling yung pamilya na pa'y upat ka anak. Huwag niyo ko laing saligan, Yads. Ang ako rin yung kagalingon. Yads. Anak, pasensya na gyud ka ha. Gikan pagkani ka na trabaho, diretso na yung kadirik atiman ako. Si mama baya. Huwag na problema na ko, ma. Kung naapa lagi unta tay kwarta, makapahuway ragid unta ka na. Ay, sige lang kung mauya ay kabalaga. Dili sangtod inguntaan ni. Nagtuyok ang kalibutan, ma. Naamantod ta sa ubos karon, pero maabot ang panahon. Ngagkitan sa unya mo ito as babaw pohon. Nahibaw ko nga matuman na dak. Kay nakita na ko kung unsa ka kakugihan o kapuutan nga pagkaanak. Ay, salamat, ma. Yads, basin o ganahan ka mag-reseller sa baligya sa akong uncle. Unsa man nga product, Yads? Mga makeup good. O bisag unsa basta mga pangarti sa babae ba? Naasi mga sabon, swayi. Ha? Imong uncle ang namaligyan na? Oo, kay mao may kusog. Mao mo na napilian niya. Sige na, Yads, para maka-extra income sad ka ba? Oh, sige ba? Yads, kung sa na opportunity nga makakwarta ko, grabe na nako. Kana! Sige. Ako inon ako, uncle ha, para kamo may mag-istorya. Pwede gid kayo, day. Naghalin magani ko daghang nga lalaki ko. Ikaw pa ka? Lalaki sa kuya, nagbinabay lang ko. Ay, kining kuya, kinahanglan ba kung mupagawas og kwarta, kuya? Ayaw na. Ani na lang. Pang picture ni ang mga balikya, aron mo imong ipakita sa imong mga customer. Unya kung naay mood, ari ako dayon para makuha nimo. Daghan magug stocks. Ay, okay kuya. Salamat kay kuya. Karon nga, nanay opportunity nga makakwarta kong dako-dako. Dipindis kong pagpaningkamot, di nagyod din ako sikan pa. Muliho kog maayo. Mukayod ko para mahawas mi ni mama sa kalisod. Manganbas kog maayo, aron madaghan-daghan kog halin. Wow! Biliban ako ni mo, Angie. So, pila lang ka adlaw. Daghan na kay kaghalin. Dili gina ikahibong, tiyo. Kaya daghan man na siyang mabaligyaan, good. Daghan na siya og friends, kay maayo guling tawa kong Jumega, good. Ay, naningkamo na sa kog maayo, kuya. Swerte kay ko nga naka-reseller kog sama nimo. Dako na gani kayo kag halinsod lang sa pila ka adlaw. Unsa na lang hagon, muabot og pila ka semana. Buwan o tuig. Maogit, tiyo. Padayo na ka na, Angie, ha? Naiba ko nga, mulambog yun ka, anak. Salamat, kuya. Oh, ma. Nanakadagang stocks ng tambal, ma, ha? Di na kamahot ana. O kung gamay lang gani ang mabilin, paibaw adayin ko aro mapalitan, di kadayon.
Salamat kayo, nak, ha. Ug salamat kay sa imong grabing paningkamot tungod sa imong pagpangga nako. Unta, dili ka mausap, Angie. Ay, si mama. Ay, kabala ka mo, uy. Dili ko mausab. Makwartahan man ko, pero ako lang gihapon ang Angie nga nagpangga og nagmahal nimo. Ay, isirtigi ko, Anida. Daghan sa kay kugalin. Salamat kay Lord. Angie. Nakuchika ni mo. Uy, usa man na hari kya? Di ba? Ipalit man ko sa baligya ni mong sabon, no? Oo. Nya, ginagaw yun man ko. Watang nipalit ko 5 kabuok ni mo. Unya? Ug isuway na kong baligya. As in, daghan, ginagaw yun. Ug, nakoy 25 ka orders ka ron. Uy, tinuod ka? Wow! Wow, yung kayo. Mang, please lang, kuha ng stocks ni mo para matdan ako sila. Sige. Ay, kabalag ka. Karoon man sa tong trabaho, muadto magyug ko kay magkuha sa kong mga orders. Iapila ko ng imo. Lord, salamat kaayo. Wag ko nimo pasagdi. Ug salamat kay sa mga grasya mo gihatag na mo. Ako gyud ang pingan, Lord. Hinay-hinay na ako mapalit ang tanan akong mga gusto. Hinay-hinay nang matuman ang akong mga panghandoy. Ma, pag-ilis. Ha? Ngano man na? Manglakaw ta, ma. Mag-unsa man ta din, hinak. Ay, hala ka nindot sa bayo. Ganahan ka, anak? Kinsa may di ganahan, anak nakoy. Kanindot, anak. Ay, ato na, ma. Ha? Ug sugod karon, anak na tapuyo. Anak, tinuod ka? Salamat, nak. Salamat. Nak, busy ka? Ay, dili naman, ma. Gikan ko nagkwenta sa mga halin. Nga naman unta. Kuan ka nang dinhe manggod imong ikagaw nga si Jerome gahapon. Ikaw untay iyang tuyo pero nilakaw man ka. Mao ba? Nga naman di unta, ma. Manghuwam kuno siya kwarta, nak. Manghuwam og kwarta? Di maganda magkahangyo na niya sa panahon nga nagkidahanglan patama. Kinahanglan nga tanan natong ipamalihog niya na ibayad. Nya karon manghuwam siya kwarta. Oy, di ko masugot, ma. Bahala siya. Pero, Ma, wanin ako pamunita ang kwarta sa daan, ha? Grabe ako pa ning kamot o kahaguan ni. Ug wa tay utang kabubuto ni Jerome. Kay binayran ang tanan niyang pagserbisyo din hinato. Oh, Ate Risa, may kinasuroy mo. Ang, sige manig pangita imong pakumangko nimo. Gimingaw ko no siya nimo. Og, napod siya hangyo. O sama na? Auntie Angie, pwede ka mo watch akong performance sa school next week. Musayaw mo ko, auntie. Og, kanan ko nga na ka. Oy, ka-sweet. Sige dong, sige. Muadto si auntie nimo, okay? Yay! Thank you, auntie! Angie, di apa man lagi ka. Abi na kong butanaw ka sa performance ni Dudong. Ambot lang kag manayon ba ko dito, Maui? Wa ko mahibaw, napa ba ko'y maabdan, wa na. Daghan pa mong trabaho. Pero nak ni saad baya ka. O pila na sad kahigayon ka pirmi nga wa na sa tapok-tapok sa atong pamilya. Di ka naman kasabot, ma? Busy ko. Nagtrabaho ko o nagnegosyo pagyog ko. May magdaglingaw-lingaw ako din, he? Nangwarta ko, oy! Angie, pero nak, gusto lang nako nga makauban ka na mo pirmi. Diliud sa tanang higayon, magsikik kag trabaho, anak. Sabak na, ma, oy! Ano mo na sa'yo makipahimo sa tanan akong paningkamot, ba? O ayaw ko pongi, hindi na ko gusto mo balik ta sa kalisod. Angie. Dili kita maayo yung gibuhat, Yads. Ako rin noon mo'y sayop. Nga naningkamot ko trabaho para mong duha ni mama.
Pero sayop nga giingon adto ni mo imong mama. Pila na lang na nahibiling tuig sa imong mama, Yads. Sabta na lang inahan mo kung ano sa may gusto niya. Ay sus, di lang siya angay mo reklamo yads oy. Swerte siya. Kaya nahatag na ko niya ang tanin ng panginahanglan. Ngawa na ko siya pasagdi. Yads. Luto na ni. Okay na ni. Uy, ito naman di ay. Pero upang ko makakita ni mama nga ni bangon. Ako siya nga tuon sa kwarto be aron maniod to nami. Uy, natuog pamanday ni si mama. Ma? Matan na. Ma? Ma? Kung ginoo ko. Ma, tubag ako! Ma! Ma! Nakomatos ang imong mama, Sir Angie. Unsa, Dok? Og ang cause ani kay na-cardiac arrest siya. Dok? Just pray for your mama, Sir Angie. Ma? Sorry. Ako magunahon na. Nagmahay ko gihurot ako ang tanan akong oras sa trabaho. Siguro na siya itong kaugmaon. Pero napasagdan ka ang atong tibuok pamilya. Mapasaylo ako. Ako isaan nga, mawi ko ni mo. Basta mo mata na lang ka, ma. Please, ma. Manimata ka! Dok! Sa pagkakaroon, dili pa makaistorya dayon si mama nimo. Kay hinay pa ang healing niya. But she's okay. Mao ngayon nagkabalakan. Salamat, Dok. Thank you, Dok. Thank you. Nagkadungog ka ito, ma. Okay na ka. Huwag ako'y bahalang mo at iman mo, ma. Akong ihatag ni mo ang tanan akong oras. I love you, ma. Tinuod, lisod para na ako ang pagbahin-bahin sa akong oras sa tao. Sa negosyo, sa pamilya. Pero di ko gustong usikan ang mga nabiling adlaw sa pinangdang mga mahal sa kinabuhi. Di ko gustong magmahay usab. Dinin na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Iligan City. Ito matatampo digdas nga James. Namdibag kung kakashare din sa mong tabuan. Kuapar pa na. Inig-break na mo. Ako siyang ila-ilahon. Hi, miss. Pwede magigila-ila ni mo? Sure. Jessica. Pero tawagan lang kog Jess. Ako dahil si James. Pila na may edad mo, James? 21. Wow! Kita-kita ra di ay, no? O ba? Pwede mga isin mong Facebook account, Jess? Sure. Na ano tingali ron si Jess sa ila. Akong chat pan, be. Bas hindi mo reply. Hi, Jess. Kumusta? Ay, salamat yan i-reply. Okay ra. Guwapa gihapon. Hey, James! Di pa ka matog? Na lang ba eh. Di ba ko ka-chat? Iyay! Insa mo na, oy! Ito ng bagong ka-share, no? Bay. Bawa Sige, bay! Kumpati niya! Basta na magkauyab mo. O, nalag ko katawag mo, Okay, bay. Kala ko eh. Sige. Panguyaban din ako kong ka-chat, be. Hi, Jess. Hello, James. Dungan text-snack na. Sige ba? Sab nang imong gichat gabi Jess. Tinuod oh. Katong nanguyab ka, unya, gisugot ka? Oo. O sa man, tinuod oh.
Bisag sa chat ra ko nimo gipanguyaban. Pero tinuod tong akong pagsugot nimo, James. Kung mo na, uyab ta. Oh, James. Salamat, Jess. Pero dili lang ta pahalata ha nga uyab ta. Kay bawal bes atong trabahoan nga mag-uyab-uyab. Oh, Jess. Mo ba? Uyab na day mo, Jessica? Oo, ba Gilbert? Ay lagsaba ba ya nga, ugyab na mi. Kay, asig papahuaon mi sa mong trabaho ba? Ay, gabla ka. Di ko manabi nga uyab mo ni Jessica. Salamat, bay. James, dili ba dool raman ang inyong boarding house din sa atong kinabahuan? Dool ra. Narasunahan. Nausa ba na akong schedule, uy? Pwede muadto ko sa inyong boarding house? Kapoy manggod, uy. Lami kayo ihigta. Sige, sure. Tara. Ay, dugay pa sa dang akong duty. Hey! Kapoy, agad, uy. Pakungi lang da, Jess, ha? Kay, napakuya si kasuhon. Okay ra, James. Kinsa di mong kauban din, he? Si Gilbert, pero dugay pa ito mauli. Sige. Paway sa ko diri, ha? Sige. Ay, naunsam ko. Nanginit ko na nga nagtanaw niya. Kalami ba yung taon sa uyab nga naghigta, uy. Puti kay dukan. Pahala na. Ako siya tuulon. Huy. Gigakos magkukunin mo. Dili magkwanta, Jess. Nanginit ko na nagtanaw ni mo. Ha? Naunsa ka, uy. Nagkurog lagi ka. Kuan ka nang... Wad ko makasaway ini ko. Mao ba? Virgin pa day ka? Oo, taon. Parehas di ay ta. Yes. James. Agoy. Na virginan de ka do. Ulag do. Pastila, nagdi na ka makabuhi ana do. Sa dili makabuhi. Sagoy na kauna ni mo. Kuya, og madutla na og maayo ni mo do. Di na pwede do. Uy, dagan pa ko pangandoy para sa akong mga ginikanan. James, ibalhin na ba day ko og lain nga branch? Ha? Asa man? Dol-dol na din eh. Uy, mo ba? Oo niya. Di na ito makita ini. Sige lang. Mangita na kong paagi nga magkita ta. Sige. Amping dito sa imong balhinan, ha? James. Og ikaw sad ha. Pag amping gid permi. James. Uy, Jess, niya lagi ka. Gabi naman. Ganong niya mo ka? Ani ko matawag sa imong boarding house. Ha? Ganong ano mo matawag? Kapoy na kayo pauli sa akong gipuy-an, uy. Ani lang ko din ni matug, ha? Ha? Pero, Jess, lisod rin taong kayo eh. Niya ba kayo kauban din sa kwarto si Bay Gilbert? May problema, bay! Ikaw pa. Kamu lang din sa sud. Sa gawas lang ko matog, ha? Uy, Bay Gilbert. Unsa man, bay? Bugha na sad? Oo, Bay. May nahitabo na sa damo ni Jessica gabi eh. Klaro man. Kusog kayong igot sa katrey, Ha? Dungo ka? Oo, uy. Wang. Lili pag ako. Sure, eh. Pero, Bay, seryoso ba na iko ko ni Mura kay? Sa gawas na yun ka nakato. Sus, ikog-ikog, uy. Okay, kayo. Amigo ba yata? Ano yun sa kamatawag? Dili na ko mo pauli sa amo, James. Mag-ipon na lang ta. Ha? Uy, Jess, di mahimo. O ganun dili man mahimo. Jess, paminaw ha? Mga bata pa man ta. Gusto ba ko mutabang sa kong mga ginikanan? Obre ba, intawon kimi. Parehas man tang puprikod. Magtinabangay lang gud ta. Jess, love man ti ka. Pero kinahanglan nga ako piliun ang akong mga ginikanan. Dili pa ko makahimo nga magtukod og akong pamilya. James. Dibaw ka, Jess, pobre intawon kimi.
Na ako'y duha ka mga manghod nga nagskwela pa og mag-uuma lang ako magginikanan. Wa may kuryente sa amo. Lamparelya lang amo gamit. Oh. Mong maluoy taon ka na ako. Paul, isa sa inyo ha kay di ko busugot na magtipon ta. James, Ha? Mubali na kagtrabaho? O bay. Uy, mangita ko dako-dako nga sweldo kay daghan pa kay kog gastuhan sa amo eh. Ugaron sab. Makalikay ko ni Jessica. Kay nagplano sa ko nga mo abroad. Aron mahawa sa kalisod ang akong gidikanan. Ay, ikaw bay. Sige. Salamat intahan kay arang-arang og sweldo ning akong gibalhinan. Nakapataod ako kuryente sa amo og may motor na sa ko. Chat mo kong amigo. Apas diri sa among giimnan bay kay di si Jessica nagsigig hilak ang ngita nimo. Sorry, Jess. Di mahimo nga magpakita ko nimo. Daghan pag pangandoy sa kinabuhi. Gusto pa ko nga mo abroad. Salamat in taon kay pila na kasimana. Pila na kasimana ako paabuton baka abroad ako. Si Jessica may message na ko. Kumusta? Pwede ta magkita kay minyuunon ako? Ako siyang pagkikitaan. kumusta? Niya. Pila na kasimana ang akong paabuton. Makalarga na ako sa laing nason. Congrats, James. Kay natuman gyud ang tanan nimong mga gipangandoy. Congrats ab, Des, kay minyuuno na di ka. O, sorry di kayo nga gipasakitan di ka. Nakasabot ko nimo, James. Dako kay kag pangandoy sa imong pamilya. Maong gibaliwa ko nimo. Gusto lang kong mahibaw ka nga ni atong panahon nga imo kong gibuwagan. Di pa uli ko sa amo sa lanaw. Adlaw gabi magsige kog hilak. Stress na gud kaayo ko. Og may hinungdan nga nakuha ang atong anak. Say, anak. May anak na, James. Pero way swerte kay nakuha ni. Ginoo ko. Dako di sa nga akong nahimo ni mo. Irresponsible kay kong pagkatao. Sorry. Sasaylo ako, Jessica. Nahitabo na ang tanan, James. Og bisag ka sa adili na tumahibog balikod. Gusto na sa kong mahibaw ka nga hagkaron. Love pa ka na ko, Jess. Apan, sayang lang kay minyuunon ka naman sa lain. Love, pasad kihapon ti ka, James. Pero ato na lang dawaton nga dili na taangay sa usag-usa. Ambing sa pag-ato ni Muslaing nasod. Ikaw sab, amping pirmi. Ug panggaang maabot imong pamilya. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Magbasol man ko sa kong gibuhat ni Jessica. Kung ako'y mahimo kay nahitabo naman ang tanan. Ug nalipay na lang sa ko nga may pamilya na si Jessica. Samtang ako niya pa sa Saudi. Ug sa gustong makig-friend din ako, i-add lang ko ninyo sa akong FB account, James Kurt Asua. Dinhi lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kakikaroon? Maukining sa kababay nga Tagalabangon, Cebu City. Ang ito matatampo, nagdasangan nga, Wilma.
Congratulations, anak, Wilma. Salamat, ma. Congrats, anak. Salamat kay ninyo pa, ma. Dali na mo. Mamauli na ta kay naghuwat na tong imong mga manghod ron sa bay, anak. Ma, pa, mangyo ko ninyo nga may eskwela ko sa college. Ginoo ko. Ay, uy, day. Nakadungog ka. Mo eskwela ko ng college ang atong anak ko eh. Ginoo ko in taon, uy. Asa man tagkwarta nga igasto sa imong pagskwela taon, uy, Wilma. Mao na. Dili gyud may tabo nga maka-eskwela kag college, Wilma, kay wa pa gyud ko'y kagasto nimo. Ug naa pa gyud kay tulo ni kay igsuon nga gastuhanan pa nako. May na lang nga nakagraduate ka gani sa high school. Mao bitaw na hinungdan nga 20 na ang imong edad. Una ka nakagraduate sa high school tungod sa atong kalisod. Mao ngayon na lang pangandoy nga maka-eskwela kag college, anak. Ang ita na lang kong trabaho pa, uy. Mas maayo pa. Kalisod sa pagpangita trabaho ron, uy. Puro man way bakante. Murag na may tao sa amo. Kinsa magka ang kauban ni mama? Uy, Wilma, maayo kay ni anak ka. Ay, niya man lagi kay bisita, ma. Imo ning iyaan, uy. Si tiya ni mo, Sandra. Igsuon ni Papa nimo. Ikaw din ni Tiya Sandra. Paamin ako, Tiya. Uy, kaya ko na di ay nimo, uy, inday. Bayad. Unsa man na anak kay uyap? Uwa pa, Tiya, uy. Uwa pa kumusuid, anak. Kay gusto pa ko makatabang sa akong mga ginikanan. Uy, pagkapuutan. Unya, asa man ka nagtrabaho karon? Nangita lagi ko, Tiya. Unya, unsa man ganahan kang trabaho ka sa akong kananan? Asa man imong kananan, Tiya? Sa ulong ko. Ala, sige, Tiya, ang trabaho ko. Ma, pa, musugot mo nga, mukuyog ko ni Tiya Sandra sa Olongapo. Uy, nanong di man nga imo man ang iyaan ang imong kuyugan? Ayaw ba pabadlong sa imong iyaan dito, ha, Wilma? Dili ma, uy, kabuutan na ako, Kana, kaya kanus amang ka mo balik sa Olongapo, day Sandra. Ay, ugma ko ya, mabalik na ko. Kaya man naman kong bisita sa atong mga kaliwat din, he. Sige, pangandam na, Wilma. Mukuyog ka ni tiya ni mo dito sa Olongapo. Yes, mag-adto na siya kong Olongapo. Hello. Wow! Kanindot ini sa Olongapo. Alright. Wow! Unsa man? Humanakan na diha, Wilma? Tiya, ninduta di ay dini, uy. Ay, tinuod na. Nindot ka ay ning lugara. Dili ka mahibaw kung unsa na adlaw kay adlawng tanan lingaw kaayo. Maogi tiya, mawa atong problema dinhi. Dali na aron matudloan ti ka kung unsa ibuhaton nimo. Unsa man, okay ka ra sa imong trabaho din, he? Okay na tiya, uy. Kaya kay nako ang mga trabahoon dinhi. Maayo hinuon. Ay, inigsuwelo nimo, padali niyang imo mga ginikanan, ha? Aron makatabang kanila. Oo, tiya. Ha? Musimba ka? O, tiya. Kay naanod mo ko sa amo ang matag Domingo, musimbagit ko. Sige. Manimba ta. Tiya, kamayara gud sa mga manimba dinhi. Ingon inig yun din, hiday. Gamay ra ang manimba, mas daghan ang muadto sa kahilayan. No, mo ba? Dali na, ato ta sa unahan, kay hapit na magsugod ang misa. Gusto ka mudagan sa panahon, uy. Hapit naman di kumutuig sa ilang tiya. Wilma, biyayo na nang imong trabaho kay may nangita nimo. Hala, kinsa kay nangita nako? Kinsa nangita nako, tiya? Ako, anak. Hala, ma! Ikaw mo ko ini. Ningawan na ako ni mo, maoy. Ako sad intaw, nak. Gimingaw na kay kunimo. Kumusta man ka din, ha? Ay, okay na gid kaayo, ma. Ay, ipahimutan sa imong mga gamit, ma, aron makakaon ka. Kumusta man si Papa, ma? Ingon man ako mga manghod. Okay raman sila, nak. Og, salamat ay sa imong gipadanga kwarta, ha?
Nakatabang gid in taon to namo. Maayo hinoon, ma. Ay, ano ding kalit magagbuto din sa ulongga po, ma. Ano nabaho ka din, hi? Ay, dili nak, uy. Ikaw mo'y akong tuyo sa akong pag-anhi din, hi. Ha? Ako? Nga naman, ma. Mama, ulit ta sa ato. Ha? Nga naman, ma. Basta, kinahanglan nga mo kuyog ka na ako na. Ma, dini na lang ko kumangkod. Ganahan man ko din ilang tiya. Pinangga naman ko ni tiya. Ayaw kong supaka, ha? Kinahanglan nga mo kuyog ka na ako sa akong pagpauli dito sa Cebu. Noon sa day ka, ma. Huwag ko magbinuang dinikod. Ay, binuutan man ko din eh. Ay, nahibaw man ko, anak. Kaya nangutan naman ko sa imong iyaan. Nunyo, nganong imo man ko papaulion. Tungod kay permi kong magdamgo ni mo, nak. Og sa akong damgo, may babae nga magsigig-ingon na ako nga ipakuha ka. O papaulion ka sa ato. Ma. Buutan ka nga pagkaanak. Maong ayaw kong supa ka, Wilma. Sige na. Andaman na ng imong mga gamit kay mamauli as ato sa Cebu. Oo, ma. Ay, salamat. Kinauli na gyud ka na. Paamin na ko pa. Asa na ako mga manghod pa? Dere, mati! Di ara ko, te. Hala, kadako na ni Inday. Buyag. Kadako na. Nakay pa sa lubong, te? Siyempre, uy, naakayo. Yes! Aha, manarbaho ka? Oo, ma. Saman sa ka mo trabaho? Diniragod sa ato, ma. Karon sa makatabang ko ninyo ni Papa. Unsa man sa intawong trabaho, anak. Uy, nga imong sudlan. Nga high school graduate ka raman. Bisag tindira ragod ma, okay ra. Nahala, sige. Musugot na lang ko nga manghita ka og trabaho. Basta dili lang yung kamalayo na mo na. Okay. Mahimo ka na musugod og trabaho. Sir, salamat kaayo, sir. Salamat. Thank you, Lord, ha. Nakasuda yung kong trabaho. Anak, salamat kay ni anak ka. Mga ano di ay naunsa ka? Nagpahibaw ang usa nimo kayaan. Nga natabunan sa lahar ang bahay ni tiya ni mo, Sandra. Ug lakip na ang iyang karinderya pagbuto sa bulkang Pinatubo. Sa? Kung wa pa makadagan ang imong iyaan, hayan, matabunan siya og apil sa lahar. Kinuo ko. Puro pa tingali ko magapauli din ni ma. Basig patay na kuron. Karon anak, karon nakasabot na gyud ko. Mauding permi kong magdamgo nimo. Og may babae nga mumando na ako nga ipakuha ka. Kay naaday mahitabo dito nga dili maayo nak. Pinanggagid ko sa Ginoo, ma. Kaya wa man niya gitugot ka ba na utang mahitabo na ako. Oo anak, pinangga ka sa Ginoo tungod kay buotan kang pagkaanak. Lord, salamat. Salamat kay imo kong gilikay sa kadautan. Salamat kaayo, Lord. Give thanks with a grateful heart. Give thanks. Kay na agbaong hitabo ang dili kalikayan nga mabalik kini sa panumduman. Og sa tanang higayon ni kong nagpasalamat sa Ginoo kay siya uban ako. Og bahin kang tiya Sandra, purdoy gid in town siya sa trahedya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Kakao Hilungus Leyte. Ito matatampo nagdasangan nga Venancio. Pedro, huwag ito na. Asam ta, bay? Na may misa ron sa ito kapilya. Simba ta. Sige, bay. Pedro, kita na kita. Unsa man, bayro sila. Kanang nagling ko sa unahan ba? Pensi mo na. Si Jimo to, da? Hindi ko man sa misa, bay. Ako siyang pag-ekstoryahan. Kumusta, Jim? Uy, Dudoy, ikaw man ko di ay na. Di ka gikan, Jim. Nga, karon pa mo makita ni magbalik din, he? Dito ko maasin, uy. Maudi. Ay nga, wala kong makita ni mo din, he? Oo, nanginabuhi in town. Nya, mo balik pa ka? Paminahon lang, uy.
Ay, mag-story lang ulit tag-usab doy ha kay mo paulit na mi. Sige, Jim. Doy, man, ba ito ron? Asam na bay? Paso mo ron, Jim, ah. Masay mo paso ko. Rick, may bao nga. Nakalindata man si Jim ni sa itong dapit. Nya, siya mo iray na. Oo, babay? Lagi. Yan sa man, madto ha? Sige, bay. Ngadto ta. Bay, tara ba? Tara bay. Wapa ka si Jim nga ni paso ka. Oo, bay. Kuwapa ka siya. Kapalagi. Saan ka niya? Inkuman sa koronasyon, bay. Ako ang duulod si Jim. Congrats, Jim. Ay, salamat doy. Ikaw wagid ka musulti nga. Kandidata di ka din sa ato. Nga, ikaw pa gidang reyna. Kalit-kalit magud to uy, mao ko makabalibad. Ya na ikaw ko sa presidente sa kapilya. Mo di ay. Unya, asa naman ka? Mapauli na ko. Pwede unya na ka mo pauli? Na ko isulti nimo. Okay ra. Adto sa tasa unahan na. Mangita tag atong kalikuran. Unsa din mong isulti na ko doy? Unya, di ka masako. Dili mo ka na binuang. Dili, uy. Sige, unya, unsa man na? I love you, Jim. Dudoy. Mao na itinuod, Jim, Sa gagmay pa ta, may pagtanaw na ko nimo. O hinaot nga, dili ko nimo pakyason, Jim. Musulti lang sa kunin mo sa tinuod, doy, ha? Ganahan man sa kunin mo. Kung mo na, isugot na ko nimo, Jim. Doy. Uyab na ta. Salamat, Jim. Salamat kayo. Oy, hay ako ni mo, bay. Kaoy ba mo, Jim, ha? Di pa, sabi daw kay Gubay, kaya gisugot akong Jim, Good luck yung relasyon ba, ya? Salamat, bay. Ay, doy, mananghid ay kunin mo. Unsa man na, Jim? Mubalik ko sa maasin. Nga naman? Kinahanglan nga mubalik ko sa akong trabaho, good. Mo ba? Kano saan ka mo balik? Ugma. Sige, Jim. Tagi lang ko si mong address, bay, kay musuwat lang unya ko nimo. Sige, doy. Nya, amping dito, Jim, ha? Ikaw sa doy, ha? Ambing din, hi. I love you, Jim. I love you too. Agoy, mao day gaguol ka ng naong ni mo do, kaya balik di si Jimas Masin. Bay, Rosel. Ay, mingaw din yung malayo ang atong uyab, boy. Ay, anak na bay. Suwati lang ba, yaron, matambalan mo kami nga ba? Bay. Kay ako sa siyang pahibaon nga, mularga ko Manila. Uy, mularga rin ka ba? Mularga ko, bay. Magbalik ko sa akong trabaho sa una. Aron makatigom sa ko. Kaya gusto na sa ko nga magminyo mini Jim, Si bay, amping siyang pagbiyahe po, ha? Dali aras panahon eh. Walang ibaw eh. Duha na ko kabuan din sa Manila. Si Jim, kumusta naman kasi yun? Doy! Oy, Ana. Ikaw din, Ganihan ako nagsikig pangita ni mo. Ni Araman day ka din ni, oy. May tuyo ka na ko, An? Di amang kuy suwat nga gitonol diri ganin na. Para imo man di ay ni. Di mo lagi ka. Gemma may nakabutang ini. Gikan din sa kong uyab. Salamat kay Ana. Paabuton di kasi imong pagpaulit. Ang nagmahal, Jama. I love you, Jim. Mayo kay nauli na diya sa amo. Ako siyang bawsan og butangan sa nako telephone number nako sa akong gitrabahoan. Kay basi ganahan siyang mutawag nako. Kumusta naman mo si mong uyab, Doy? Okay naman, An. Nagsige ram gyapon mig sinuwatay. Maayo hinuon. Doy, nanawag ni mo long distance. Na ako na yung long distance ni mo, Doy, oh. Insa mo yung nanawag nako? Hello? Hello, Doy. Kinsa ni? Ako ni Doy, si Gemma. Jim? Ikaw din eh? Salamat ka, nanawagan ako. Kadito ko. Naunsa ka? Anong muram kag naghilak? Pasaylo ako, Doy. Ha? Jim, nga naman ka? Kanang na ngayon kag pasaylo na ko? Di na ko makapaabot
nimo kay minyuunon ako. O, sagod mo niya unon. Lain mga asawa na ko, Doy. O di na ko makamalipad kay nakatakda naman ang among kasal. Unsa? Masilo ako, Doy, nga nakasako sa tong relasyon. Parang na ko'y mahimo na, Jim. Kay, kasluno naman ka. Masilo ako, Doy. Oo, okay ra. Manghinaot lang ko nga magbalipayon ka o ba niya, Jim? Luoy agad ni mo, Doy. Di lang kita nga limi para sa usag-usaan. Ako pa ni mo, no? Mangita na lang kaglain aron makalimot ka niya. O kinsam-sang bayhanang akong ipuli niya. No, may daghan diha, good. Pangita og lain aron makalimot ka si mong uyab. Noon sa mga diya, Doy. Naginukdok na masyag ka. Mukalit lagsuod sa kong nahuna ang gibuhat sa kong uyab eh. Ako pa ni mo, no? Manguyab ka sa tong kauban din eh. Ha? Kinsa bang kauban na to na iba? Kanagod si Ana, oh. Ha? Oo. Naibaw ko ibugay na si Ana ni mo. Panguyab din na. Para malimot ka sa imong uyab. Tinuod-an. Uyab na ta. O, Doy. Ako na kang gisugot. Muangkon lang ko ni Budoy, ha? Sa una pa man ko ganahan ni mo. Pero, wa ko'y mahimo kay... Saon taman, wa man ka manguyab na ako. O, usa pa, may uyab naman sad ka. Ana? Og manghinaot ko nga, makatabang ko ni mo nga malimot kasi mong uyab. Ha? Magbinyo ta? O, An. Kana ko musugot ka. Nga nang dili ko taon. Nga nahigugmawang ko ni mo, Doy. O, gusa pa, sakto naman sa tas-edad. Salamat, An. Tutoy. Dong, na ako'y balita ni mo. Unsa man na, day? Mabdos na ko. Ha? Kumao na, happy na di ko mamahimong amahan. O, Dong. Yes. Day, amping ha. Kaya excited na kay kong makita sa atong anak. Aray! Doy! Day, naunsa ka? Sakit naman kaya akong tiyan, Dong, uy. Pasi mga anak na ka, day. Dali, dalon ka na ko sa ospital. Dali, aras panahon, day, sa? Walang ibaw, ikatulo ng atong anak nga imong gi-sabak. Maogi, Dong. Dili lang mahibawan. Mutulo na ang atong anak. Kay karon ba yung buwan na ang akong gipaabot. Ay, salamat kay hapit akong maot. Mahapit na lang ko sa merkado aron namin masudan. Dodoy! Doy! Unsa ka? Daotang balita, Dong. Among gida sa ospital si Ana kay nagbati na ni. Pero, namatay siya human gihimugso ang inyong anak. Mao na nahitabo ni mo dito sa Manila. O ma, huwag mo hinungdan nga ipaulit lang ko din sa ato kay maglisod ako gatiman ning tulo na ko ka mga anak. Ay, sige lang. Abangan ka na mo sa pagkatiman sa imong mga anak. Ha? Nangumusta si Jim man ako ma? Oo, kay nahibaw pa siya nga niya ka. Asa mo rin si Jim mama? Tuwa sila ha. Ako siyang bisitahon ma. Kumusta Jim? Ni daga lang gihapon. Ha? O sa'y dagagod? Di ba kaslunon mo ka to? Oh, pero wa madayon. Ha? Uy, nga naman. Pila na unta kadlaw ang among paaboton. Kaslo na unta mi pero gipos silang akong pamanhonon. Unsa? Mao na Doy. Wag swerte. Tinuod akong nabalitaan nga namatay ang imong asawa sa ikatulo niyang pagpanganak. O Jim, huwag mo hinungdan nga ibalik ko din sa ato kay di magin ako makaya nga huwag kauban sa pag-atiman sa mga bata. Kuhaan na lang kong yaya sa imong mga anak, bi.
Musugkot di ka. Okay ra, uy. Huwag mo sa ko'y lingaw. Di ko ganana ng yaya eh. Ang gusto na ko asawa. Dudoy. Bitaw. Musulti na ko ni Musti nood, Jima. Karon nga nakita ka na ako pag-usap. Ibalik pagpatikang akong kasing-kasing. Dudoy. Gusto na ako nga magbalik ta. Pero, masigwa na kay gugman ako. Kisa may nag-ingon nga wa ko'y kukman mo. Oh, nahigugma pa di ka na ko. Wa man gud mawa nga kung gukman mo. Natimingan lang nga may nangasawa na ako. Og nahadlo ko nga di na ka magpakita na ako mo ni sugot na lang ko. Pero way swerte kay namatay man akong pamanhunwen. Pero doy, ni apa kita nga akong love ni mo. Love pa sigapot ka, Jim. Makadawat ra ka na ako. May tulo ko ka mga anak. Uy, ayaw ka balaka. Ako'y manginahan sa tulo mo ka mga anak. Dapat, Jim. I love you, Tutoy. Okay ra ba ka sa itong pagpuyo, day? Ay, okay lagi kaayo. Wag ko ikasaway ni mo dong. Kay buutan ka, nya pinangga kay ko ni mo. Salamat, day. Nya, amlakaw na ko ha. Mangumpran ako para sa arong tindahan. Sige dong. Malipay ko rin Tutoy sa akong ibalita niya nga mabdos na ko sa mong anak. Ay, nga nas Tutoy. Doy, naku ibalita ni mo, Doy. Malipay kit ka ini. Doy, abi ni mo. Tabangi, kuday ka. Ha? Ay, ginoo ko! Tatong Doy! Tabang mo! Tabagi ko ninyo! Ato na ko sa ospital si Dodoy! Tabagi ko! Ano mo ni mag-ihog? Patay naman eh! Ginoo ko! Yatakit tingal init, tagos ka init! Dodoy! Kagibiyaan mo ko ni mo! Dili na hinuon ka makakita sa umabot na tong anak! Complicated heart. Kung ang pagtuo sa uban nga tungod sa heat stroke na mata Tiyo Dudoy. Sa pagkakaroon, graduate na sa senior high ang ilang anak ni Jima o ni Tiyo Dudoy. Dini na lang kutob, daghang salamat sa inyong pagtagad ng tampo. More power, Ariman. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Zamboanga City. Ang ito matatampo nagdasangan nga Randy. Oh, naunsa man gadi ang nagsige na nagkaginoktok. Uy, salam gud to. Ngano ka eh? Ayay. Murag na iba na kog kinsay mong ginuktok ka niya. Si Julie? Oo. Nawa lagi. Ikaw ba? Dugay naman ka nakagusto na niya eh. Anong wa man ka mulihok diya? Mauwaw lagi yun lagi ko ba? Nga naunsa na. Wa kay makuha nang magsige ra kag tutok niya eh. Naunsa mo ka? Ya, sa umin ako nga. Mutalaw mo gid ko. Talawan sa ni mo eh. Sige. Ako'y bahala ni mo. Tabangan di ka. Sao na lang, maunahan niya kaslain, bida. Basta kay magsabot lang tandaan ha. Kung magkatubang na gani mo, ay gig atras ha. Oo, sige. Salamat ba ya? So, unsa man ta ani? Magsige lang ta kinuktok ani? Kuan. Huy, relax lang. Mura ba kagikulbaan? Jolly. Kuan. Yes, Randy? I love you. Ha? Unsay I love you. I love you. Mahal ka. Kaya sa tinuod lang, nakagusto ko nimo. Dugay na. Karon na gid ko na ikaisog nga musulti nimo, Jolie. Sorry ha. Nga na nag-sorry man ka. Sorry kay nakagusto ko nimo. Naibaw mo ko nga wakay gusto na ko. I like you, Randy. Ha?
Og sige. So ayan na to. Bas hindi ay gumo-work ng duha. So, kita na? Yes, kita na. Uyab na ta. Unsa man? Ready na ka? Kay mga na ta. Oh, ikaw na lagi. Asa man ni mami ko? Si Josh? Nasa ilakaw. Nga naman. Di ba, magsige man unta mo kuyog? Oo. Pero nasa yung mga panahon nga, naamis na tagsa-tagsa ka mga lakaw. Sama ka ron, natay date. So, dili siya pwedeng muuban na to. Okay. Sige. Oh, may kay nagmatanak kanak, dinhi baya si Josh ganina. Nga naman ma. Naku dumoy outing ron, unyawa ko no siya makakontak nimo. Hala, uday. Kalibutan ako. Mga dam ko ma. Magdali ko. Bay! Ay. Nakaapas kita. Uy, saan? Dami mo akong tug. Huwag nalimot sa gigo nga. Natay outing ron. Sige kong panawag niya para i-remind siya pero di mo gid makontak ko eh. Sige lang. Importante nga, niya na mo. Mangluod sa good ko if dili may madayon. Gusto kong mag-enjoy tonight. Ay, kabala ka, Julie. Sure ko nga magkasinabot mo ni Venice. Oh, Venice? Oo. Kinsa mo silang bayhana, bay? Lahi na sad. Uyab? Nanaday kay Uyab? Josh, pa imo. Mas mahibong ko kung mahutdan nagbabay. Nasa ko'y kuhaon sa tong room ha, Randy. Excuse me. Anong to siya? Okay na ka? Okay naman. Naglain lang akong lawas kanina. Niinom kong tambal maong nisod ko din sa kwarto. Ngano nisod man ka? Gibiyaan na to ni mo si Josh? Namsa si Venice iyang kauban nito. Mao ba? Kung okay na ka, gawas na ta. Aron, maligo. Sige. Wala. Katugom di ko. Saan maroras Alas 12 naman di eh. Asa mo kas Julie? Basing nagpangin sa gawas. Atuan ako. Umiingaw man diri. Gusto kang i-rest na ko ang among friendship ni Randy para ni mo? Kinsa marong kalala si Josh? Josh, dili na nako kaya. Kapoy na kayong pakaaron ingnon. Unya ikaw, nagtapon ikaw babae din eh. Aron di magduda si Randy na to? Di na ko kinalan niya magduda. Kaya nasakpa na tamo. Bay Randy. Bantay sa lakay dinig imo, Josh? Bay, sorry. Mabdos ko. Usa? Mabdos ka? Oo, Josh. Og ikaw mo'y amahan. Maayo. Inaan na day mo'y umaabot na anak. Congrats ninyo! At ang hirap magpapanggap ako. Sakit tamoy. Ay, ibaw ko nga sakit. Pero moabot ra ang panahon nga ma-move on unya ka. Tanawa niya. Abot ang panahon nga katawaan na lang unya na nimo. Siya rabay akong gimahal, ma. Ang baka ako. Maka-move on baka ako ni Jory. Dong. Sakit na kayo kay tarong kong amigo ni Josh. Nagtarong sa ko sa mong relasyon ni Jory. Pero nagkahimok magyapot sila na ko ini. Nalang yung mga tao, anak, nga way pagbati. Nga mas piliun nila ang kaugalingon nilang kaliipay. Sige lang, okay ra. Moabot ra ang panahon nga gabaan raon niya sila nimo. Anak, naunsa ka man, nagsige ka na lang yung trabaho. Wala ko makakita nimo nga naglingaw-lingaw ka.
Okay ra uy. Ay kabala ka. O paghihapon ka maka-move on, Duha ka tuig naman ang nilabay, anak. Panahon na sad siguro nga imo silang pasayloon para magmalipayo na ka. Ma, dugay na ko naka-move on. Wala ko'y kalagot nga gibati nga to nila. Oh, gadit lang. Kitsa mo karon? Wa mo ko'y gi-expect nga bisita. Bye, Randy. Josh? Oh, ngano niya mga? Dugay na giduunta kung nagplano ba nga muani ko. Pero nag-una lang gid nga ako kadlok bay. Ug kauaw tungod sa akong gibuhat diyan nimo. Kalimtin na to. Dugay na tamong gipasaylo. Tinuod ka bay? Salamat kay bay. Salamat gid kayo. Buutan gid kay kada. Pero ikaw, kumusta mo ka bay? Nidaot lagi ka? Oo bay. Ay, grabe ang kalisod sa among kahimtang bay. Apit na lang, wami kao ni Julie ug mga bata. Gaba na siguro ni namo. Ay, pag una-una na eh. Pagsuway na ng tanan. Pagsuway? Ngangtod karon bay, wa pa ko'y nakitang trabaho? Gusto ka, i-refer ka sa among kompanya? Hiring man mi. So ay uga play, kay basin umandawat ka. Sige bay. Salamat bay ha. Nadawat gid daon ko bay. Uy, sa payan bay. Ang pingi lang yun ang iyong trabaho ha. Ayaw na pag pinariya sa una kay di na kapatanon. Na kay pamilya. Na ka na asawa o anak nga nagsalig ni mo. Ay kabala ka bay. Di gid ko magbinuang ini nga akong trabaho bay. Ande, suman, duty na si Diyos? Wa pa maghihapon? Nah, kita pala gani siya kabuhan din, badungo lang ila. Tayo ka ba? Ang saan ka ni Betyos? Unya, tuon ako si Ila. Wa naman say uli-uli din eh. Mau ba? Ang sabi kayo problema niya? Niresulta na niyang pagkahimabay, Randy. Huwag na siya laing pamilya. Buwag na mi. Og ikaw rang usam mo isulong nga nagpadako sa mga bata? Huwag ko'y mahimo. Nakatumong man ko way ayo nga lalaki. Kung wa pa lang unta ko magbinuang nimo sa una. Siguro dili ko maingon ani. Randy, pasaylo ako. Dugay na tikang gipasaylo, Jolie. Abi ni mo. Love paghapon di ka. O gimahal man gyud di ka. Ambot ugod sa lay nasud sa kong una nga ginadamang ko ni Josh. Bugo kayo ko. Atuod, ikaw, naana ba kay pamilya? Wa ba? Nga naman. Sa tinuod lang, hangtod ka ron. Ikaw pa man kihapon, Julie. Randy. Nadawat na ako nga wa na ta. Naa ka na'y pamilya. Pero, dili lang ko matudluan ang akong kasing-kasing. Ikaw ra gid ang akong gimahal, sukat pa sukat. Mahal pa sa gihapon, di ka hangtod ka ron, Randy. Sugot ka. Sugot ko. Bisag unsa pa na hangin ni mo. Di na tika buhian pa. O dili na sa di ka pinuangan. I love you. I love you too. Di ko naman akalain na di ko rin inasahan pa. Adong higayon na yun ako na-prove sa akong kaugalingon. Nga love ko ang akong gibati para ni Jolie. Ug ako nag-fight, ikaduhang higayon. Dinhin na lang ko to. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.
Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kababae nga nagtuyo sa Basak, Sambuan, Cebu. Ang ito matatampo, nagdasingan nga, Sherry. Hay, maura gani mga intrigong kwarta nako. Sure ka nga paigo ni sa imong mga anak? Ay, yung saon man mo nga maurang may nagkaya sa kukita. Nahibaw kag yung gamay kay kong kuha sa pangisda nako. Ma, pa. Ay na lang kun mo pag-away ko. Napamantay sobrang asudan gahapon. Ato na lang tong ipuno. Mga anak, pasensya na mo ha. Nga dili gyud mo na mo mahatagan og maayong suporta, saktong suporta ni Papa nimo. Ay unsaon wa man gyud bisag usa namo nga nakahuman gyud sa pagtuon. Muna maura gyud ni kaya namo. Ayo lang kabalaka, ma. Saad na ko ninyo nga mohuman dyan ko sa kong pagtuon. Para puhon, kung makahuman ako, o niya makakita na ko og nindot ka trabaho. Dili na maghago si Papa sa pagpangisda. O ikaw sad, ma. Di na ka manahi. Salamat, Shari. Hinaot pa unta nga matuman nimo ang imong pangandoy, anak. Shari, narabay diskurong gabi sa lungsod. Ato ta, ha? Haladay, uy, tingali dili ko sugtan nilang mama mula agrong gabi eh. Suwayin lang, good. Masin pa di ay. Oo, sige, suwayan ako. Ma, pa, manangit unta ko ninyo kung okay ra. Unsa man na? Manglaag unta mi ni Rowena sa lungsod pa kay fiesta man. Uy, unya unsa sa kang oras sa mauli, ana? Mga alas 10, mauli na ko. Hala, sige. Basta siguro alang gyud nga alas 10 nala ka din ha? Salamat, ma, pa. Mayo gani day kay tan kasi mong mama ug papa. Mao lagi day uy. Napay kay ko. First time gid nila ako nga mulag og ingon ini day. Wara magid intang ko kasuway aning disco. Liyo ni day uy. May uban nga magkit-paris nimo. Bina ko love song pre itira na. Ha? Nashock man ka. Mahadlok ka? Suwayi lang lagi. Day. Day. Tanawa oh. Sugod nagparis-paris ang uban. Ay, nalang tayo makuha na ko ron, uy. Ako day, mutanaw lang ko ang mga nagparis-paris. Hi! Kaya maging-paris ni mo? Ha? Ako? Lain pa ba? Ha? Uy, tay! Sugot tayon! Gwapo ba yan na, sige ka. Uli ka ako kay maging-paris na niya. Bahala na. Sige. Wala, uy. Mayo pa ka, day. Berto! Napaiway paris din niyo! Anin na lang! Uy! Berto! Dali! Uy! Ay! Uy! Aram day ka magtago ni Miss. Pwede kang sayaw. Sure! Salamat ha nga, naging paris mo na mo sa sayaw. Uy, kaso, uy. Inalingaw man sad me. Oh, wa malagi na magtingog ang usa din eh. Uy, day. Tingog sad, uy. Ha? Hala, pasensya na gid mo ha, pero kinalala ko mo pa uli sa amo. Saad man ko sa kumama o papagod nga alas 10 to sabay. Amo ba? Yato na lang muna mo sa inyo, miss. Kinsa ganito yung ani mo, miss? Shari, pero ayaw na lang may ihatod kay tingali o kasabaan ko kung naay makakita na ko ba. Gihatod ko dito sa amo, nga na ako'y kuyo. Taw, sunod na lang boys ha. Pasensya na. Okay naman sad me, sayo pa man sa drone. Sige. Pagamping yung taon mo, win her. Oberto, oy. Ya, pwede taon ko. Text ko naman. Okay, sige. Ato na, mi. Bye! Dali na, uy. Bye, Shar. Kinsa man ay nag-text na kog hi? Number man ni? Na ako replyan? Uy, hala. Nanawag man hinuin? Akong tabakuin. Hello? Hello? Si Shari ni? Oh, kinsa ni? Nalimot na ka na ako, Shar? Si Daniel bito ni? Magkita tabi? Ha? Niya ko ron dapit sa inyo. Unsa? O, unsa? Time pa. Huwata akong text. Dito din magkita dapit sa amo kay tingali umakasabaan ko sa kong mamagpapa. Sige, Shar. Magguwat ko ha.
Bye. Bye. Ay, unsa may nasud sa utok aning tawanan ko eh. Ikalit man lang ni siya. Mamulbo sa ko gamay bi para dili ko hamos tan-awin. Salamat ha nga, nakikita gi ka na ako. Daniel, to imong nga ano. Oh, sure. Unsa da hinungdan nga nakikita ka nako aron? Di hindi kag number nako uy. Nangayo ko sa number ni Wina, dito kang Bayberto. Unya, dito kang Wina, nangayo ko sa imong number. Mao ba? Kuan ta, share. Manguyab unta ko nimo kung okay ra. Ha? Naibaw kong preskura kay ko, no? Preskura kay kong paminahon pero sadyang nagkapares ta sa sayaw ba. Di na magyud ka na ako malimtan. Labi na imong naong. Kung sa kakahinhin, muda sa imong malihok. Di ko halos makatug, sukad lang makita ti ka. Daniel, kuan, wala kay uyab? Wa siya, Roy. Promise pa. Ang tinuod, Daniel, ganahan ko nimo pero di pa magkusugtan kung mag-uyab-uyab. Kinahanglan nga iwason sa akong pag-eskwela. Share, isaan ako nimo. Dili ko mahimong babag sa kung unsa may mong mga pangandoy. O kung gusto ka, sa usa lang ka adlaw sa usa ka semana ti kaanion sa inyo. Aron ba dili mahibong sa dang imong mama ug papa? Sige. Ha? Sige, buot nimo ipasabot nga kita na, ha? Sige. Ha? Yes! Nalipay kay ko, Shar. Isaad ako nimo. Mahalon og panggaon ti ka. Dili ka magmahay. Mahal ti ka, Shar. Mahal ta sab ka, Daniel. Shari, graduate ka naman yun sa high school. Unya, ni saad man to si tiya ni mo. Isuon si imong papa. Katuntuan na kuyo sa siyudad nga siya mo ibahala sa imong pagtuon sa kolehiyo. Unya, unsa may hunahuna ni mo. Adto ko mo puyo dito, ma? Oo. Alangan man sad og magsigi kag uli din sa ato nga sambuan maning ato layo man kayo. Nak, ayaw balibari si tiya ni mo. Ano ko kayo? Agwatahala sa god nga malayo ka din sa ato. Mana daon niya ka anak dito. Pwede ba sigang mo pauli din sa ato kung wa kay klase? Sige pa. Adto ka na mo eskwela sa syudad? Oh, Daniel. Sa ato pa, imo na day kumbiyaan? Mag-ulian man sa kudinhi kung way klase good. Share, basin makakita kag lain dito sa syudad, ha? No, di na mahitabo, Daniel, uy. Mahal ka ayo, tika. Salig kay ko nimo, Share. Mahal sad kay tika. Basta isaad sad nako nga dili ka mangita og lain, ha? Dili gina mahitabo, Share. Magpaabot ko nimo. Maayo pa ka, day, kay makatiwas lagi kasi mong pagtuon. Dawin na. Amping begit in taon dito, day, ha? Mingaon ko nimo. Sigurado gyud ko nga makakita kag bag-ong amiga dito. Bisan pag makakita kong mga bagong amiga dito, igid mahitabo no nga kalimtan ti ka. Number 1 best friend gihapon ta ka. Aw, thank you, Dad. Mentras ako mao'y nagpa-eskwela ni mo, Shari. Gusto ko nga way disturbo sa imong pagtuon, ha? Gusto na ako nga mag-focus una ka sa imong pag-eskwela. Aron kung makahuman ka na, makatabang ka sa imong mama o papa dito sa inyong probinsya. Asa raman unya ng uyab-uyab ba kung makahuman na ka? Tiya. Nagkasinabot ba ta? Oo, tiya. Isaad na ko nga dili makaapekto sa akong pagtuon si Daniel. Himuon ko siyang inspirasyon. Aron mas maningkamot kung makalampos sa akong pagtuon. Kumusta man kadi Langga? Okay na ko Langga. Ikaw diha? Niya, gimingaw na kay ko nimo. Ako sad kani, gimingaw na sad kaayo ko nimo. Niya, kanus naman ka mauli, ha? Basin sunod buwan Langga. Manangit ko sa akong iyaan nga mo pauli ko diha.
Salamat kaya nga nauli naging kalangga. Gimingaw na kay ko. Hasta ko, Daniel. Pero, basin sa sunod na kong pauli, madugay-dugay pa. Ha? Nga naman? Di man gud gusto si Tia Gud nga magsige kog uli. Kay basin ko noong dinaon niya ko gustong mubalik dito sa syudad. Mao ba? Pero sige lang, ayaw ka balaka. Ohon, inig bakasyon. Mupauli magog siguro din eh. Bantay ba ha? Huwag paabot agad ko nimo din sa ato. Shari. Salamat, Daniel. Day, Shari. Nanangid ako si mong mama o papa nga dili lang una ka papaulion karon nga bakasyon. Nihangyo ko nila nga anhilang una kasbay kay ikaw lang unay akong pabantayon dinis bay. Kay mamakasyon ming tibuok pamilya. Unsa Tia? Ay dili raman sa ka maglaay dinhi kay na may pagkaon diha. Naapag internet. Tia. Mao ba? Di na di ka mo pauli din eh. Sorry kit kaayo lang ga Unsaon man gud nga way makabantay sa bahay nilang tiya dinhi. Ay, sige lang. Nakasabot ako, Shari. Oh, hello? Daniel? Hello? Hello, Daniel? Mao ba? Wa na mo kontak si Daniel nimo? Oh, Daywen. Sige kong text niya pero di naman ko replyan. Sige lang. Ayaw ka bala ka, Day. Magpangutan akong Berto kon naon sa si Daniel. Sige, Daya. Palihog ko. Salamat. Oh, si Daywina. Hello, Wen. Kumusta ko no? Day, sure. Nagkita ming Daniel, Day. Unya, Day. Nganong mo man siya mo reply sa akong mga text niya? Day, ingon siya ba? Kalimti na lang ko no siya. Kailangan ko na siya ilain. O niya, nanasad sila umaabot nga anak. Unsa day? Nangluod mangguguno siya nimo. Kaya wala ko na kay oras niya. Ikapoy na ko na siya sa inyong sitwasyon, uy. Maong mas maayo pa ko nung magbuwag na lang yun mo. Hina. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Gisakitan kay ko sa kong nahibaw-an nga naa na siya lain. Ilabi na yun nga may umaabot na silang anak. Nakaingon na lang sad ko nga maayo na lang puwet kay lahi ang among tumong ni Daniel sa kinabuhi. Siya gusto nang mo settle down. Samtang ako, gusto pa ko makatabang sa kong pamilya. Ini-graduate na ako. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ang gandam, Jean. Nga naman, ma? Ato na kapuyo sa ibong maguwang. Ha? Nga nung ato makupuyo, ma? Ay, di na ko kaya ang pagpa-eskwela ni mo. Maayo unta to ko na apatong imong amahan kay duhami nga magtambayayong sa pagpa-eskwela nimo. Unsaon nga wa naman si papa nimo, maong ato ka ni ate nimo. Sige ma. Tabangi lang gusto nga buhaton nini sa bahay, Jean, ha? Oo, ate. Pag binuutan lang yun, aron makahuman kasi imong pag-eskwela. Salamat in taon. Kaya pila na lang kabuhan ang akong pabuton. Makagraduate agad ko sa high school. Congratulations, Jean! Salamat, eh! Anak, congrats! Thank you, ma! Ano, sa may plano ni mo ron, nga nahuman naman ka sa high school? O padayon kag eskwela? Mo, pahuway lang sa kuti, oy. Ako lang sa kang tabangan sa mga trabahoon, Dinis Bay. Sige, ikaw ang mag-igo. Jean, ansa man mo kuyog ka na ako? Asa man, te? Domingo man doon. Panimba ta. Sige, te. Kaila ay sa sige pundo Dinis ato, uy. Asa manis ate nga? Humana man unta ang simpa. Jean! Te! Pansa man, mamauli na ta? Kadiyot sa uy, na makikila-ila ni mo.
Kitsa man, te? Kauban na gawin din sa simbahan, Gwed. Dali, tuasa itong dapita ay. Brad, mo na akong manghod si Jean. Uy, wag pa malikag banghod, sis. Salamat, kuya. O niya, asa naman yung anak, Brad? Ganiyot, ha? Joshua! Joshua! Pa? Dali. Dali, anak. Nako'y pilaila di mo. Jen, ako anak si Joshua. Hi, Jean. Hello. Jean. Te. Ato ba nga sa tumpapan ni Joshua, be? Ano sa yung tuyo, te? Aduan lang, aron may baho ka. Unsa man antay imong tuyo na ko, ya? Jen, naibaw ka bang yun nga to reliyon, pwede nga makigminyo bisan og dili uyab. Og api di mo, nakauyon ko rin mo para sa akong anak. Unsa? Maong mananghid ko sa tong labaw nga minyoon mo si Joshua. Kuya. Unsa man, okay ka nga makibinyo na ko? Bisag, dili ta uyab? Okay naman ko, Josh. Mangutan ako ni mo, Jean, ha? Unsa man na? Nakagusto ka ba na ako? Bisag, wow no, kay babae ko, pero akong angkol nun nga nakagusto sa ko ni mo, Joshua. Kung mauna, Jean, parehas na yung atong gibati. Ha? Nakagusto sa ka na ko, Josh? Oo, Jean. Sa una ko palang baka kita ni mo. Ganahan na kay ko ni mo. Kung mauna, okay na day kayo nga magminyo ta kay parehas man tog feelings. Yes, Jean. I love you, Jean. I love you too, Joshua. Nga nung gipatawag man minimong duha si Joshua, kuya. Nasabutan na ba ninyo kung kanus ami magpakasal ni Jean, pa? Dili ba dayo na iyong kasal? Ha? Nga naman pa. Unsa na yung problema? Dili mo sugot ang atong labaw sa simbahan. Nga kamo ang magkadayon. Unsa? Nga naman pa. Gusto sa atong labaw nga ang iyang igsuon mo ay ipaminyo ni Jen. Unsa? Ayaw na pag-iyak. Nalipay na unta ko ga. Kita mo'y minyoon, kinakasinabot ta. Pero dili man di ay. Watay mahimo, Jen. Kay maumanig gusto sa atong labaw nga ang iyang manghod nga si Daniel. Mo'y muminyuan. Joshua. Manghinaotan ako nga magmalipayon ka o ba ni Daniel? Pangandan na kay ugma na ang iyong kasal. Jen? Daniel? Nakinatok ng ka. Nausam ka? Dili na tingali na angay pa mo ipangutan na, Daniel. Kinahibaw ka yun nga dili ikaw ang akong kalipay. Parehas sa Jen. Oh. Daniel. Wala sa mong pagbati naman, Jen. Kailangan akong gigugma. O napugos na ko sa pakigbinyo ni mo. Tapos kung magawa nga atong labaw sa simbahan. Huwag mo sugot lang ka. Nga magpadayon ta ini nga watay gugma. Magsabot ta. Ngaon sa? Nga magbuwag ta sa bayong kabubuton, Jen. Ha? Abi ni mo, ato lang gilisulod atong kaugalingan. Magbuwag lang ta. Pangitaan mong kalipay. Pangitaan ko sa akong kalipay, Jen. Salamat, Daniela. Maayo kay nagkasinabot mo nga magbuwag. Ote, oy. Kay lisod-sad kayo kung among paantuson among kaugalingon. Nga magtipon mi nga way gugma. Mao sa gyud.
Asa na tayo si Joshua, te? Kuan, sukat nga namin niyo ka. Wala masig ko makakita niya. Ang akong nahibaw nilargas laing dapit. Gisa kita lang gitingali siya sa nahitabo na mo, te. Murag maogid na. Jean, pangandam sa imong kaugalingon ha. Nga naman, te? Na ako'y kaila, mamisita ni mo. Ha? Mo ni siya akong giingon ni mo, akong kaila, si Enzo. Dong, si Jean, akong manghuwin. Kumusta, Jane? Okay ra. Hapit na lang kada adlaw nga niya ka sa amo, Enzo. O sa mga matuyo? Naibaw naman tingali ka kung unsay tuyo sa kalalaki nga to sa babae, Jane. Oh. Bisag bago lang ta nagkaila, Jane, pero gibatin ako nga love ti ka. Nahigugma ka na ako, bisag. Niagi na ko kaipon. Naibaw na ko sa tanan, kaya gisultian ko sa imong maguwang, Jane. Pero ako magdali. Andam ko magpaabot hangtod kanos aka maluin ako, Jane. Hago na kayo ng tao, uy, kada adlaw ni Adinhi. Pero ang kahina kung may gusto ka, or wa. Te. Kung wa kay gusto niya, o balibari. Kumusta naman akong giinon ni mo, Jane? Dugay-dugay naman gid kong nananguyab ni mo. Hangto ba karon o ba gid ka maluin ako? Nakita na ko nga pero anay kasi mong tinguha di rin ako, Enzo. Maong gidawat ko na ang imong gugma. Tinuod, Jane? Oo, Enzo. Kaysa tinuod lang. Na naman sa ko'y feelings para nimo. Salamat, Jane. O gusto ragid ang akong ihangyo nimo. Pangkaalang kit ko. Ako na isa mo, Jane. Pulos kalipay, ako ihatag mo. I love you, Jane. I love you too, Enzo. Bisan pa man sa naitabo sa akong kinabuhi, nakakita lagi hapon ko og lalaki nga matuod nga nagmahal na ako. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga nagtuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Rico. Rico, doon ako'y lakton. Bantayo na ang tindahan din, ha? Sige, ma. Ay, di ka apan ako eh. Labat di kang uda. Sam siguro ning orasan na ulit kagabi ikot. Ayo. Unsay ato? Magpaload unta ko. Kupa niya eh. Sakay pa nga niya, no? Iniglakaw niya. I-save ko niya ang number, be. Kana? Oo, pag una na to silingan din, he. Okay, ma. Nga naman di ay. Wala ma, oy. Sige na. Pamasiyo na diha, aron mga una ta. Ug giniguman, tawagan nga to si Papa ni mo, ha? Ingna nga manihapon na. Oo, ma. Kaway. Di man siya mawa sa una-una. Ganina rin ko sigig text, pero wag mo reply, ay. Ay. Rico! Bango na diha, manimba na ta. Ma, kailangan ko, ma, eh. Ikaw ba? Daghan kay kag oras sa gawas, pero di gyud ka kahatag og usa ka oras sa Ginoo. Sige na, bango na diha. Uy, siya man na. Nag-serve di sa din sa simbahan di. Ma, ining Domingo ba? Kuyog ya po og simba ninyo, ha? Uy, milagro ha? Kaya ikaw na mo inanghagadron sa imong kaugalingon nga mo kuyog kag simba. Sa may nagkauni mo. Ay, wala mo, eh. Nakaamgol lang sa ko nga gusto ka sa imong gisulti. Nga ko'y panahon sa Ginoo. Pero kung mga laag gani nga way nungdan, tuwadayin ko. Maayo kun mao ka na. Unta ipadayo na nimo.
Rico, nak. Unya nga po na lang tamanimba kay gikapoy pa ko. Gikan ko ng laba, mapahuway una ko. Unsa ma? La, kung magpahapon mi. Di ko makakita niya. Karon tagtaod yung schedule nga mo-serve sa simbahan. Ma, ako na lang ang simba, ma. Ha? Sa ikaw na lang. Dili ka mo doon nga na mo niya? Oo, ma. Karon na lang ko tagtaod mo simba, ha? Nahala, sige. Ika'y bahala. Manang misa. Bahala na. Paabuto na lang ako siyang gawas. Sige ha, una lang ko ninyo ha. Bye! Hi! Hello? Managkaila ta? Oo. Nakapalood ka sa among tindahan at do. Silingan naman ta. Oo, nahinumdum na ko. Nisimba kagikan? Oo. May hinuon. Abi na kong pulos na lang yun laag ang mga batanon ron. Kuhan ba? Sige mo kong text na mo. Di man ka mo reply. Ha? Ako mang gisave mong number katong nagpa-load ko ka. Ikaw din na magsikig text na ako. Oo, ako. Unsa man untay tuyo ni mo na ako? Ganahan kay ko nimo. Ha? Unsa to? Pila sad kagabi nga di ko makatugog og tarong kay di ka mawa sa kong nauna. Unsa? Tinuod. Ayagod pagbugal-bugal diha, uy. O, ka ba mahibaw nga 45 anyos na ko? Unya ikaw sa kong tanaw, murag bata pa kyug ka. Mo 30 na ko. Si? Ikaw, mo 30 pa. Samtang ako 45 na. Mong in taon dong, ayaw kong i-apil sa imong mga binuang, ha? Seryoso man ko. Og bisag maglikay pa ka na ako. Dili ko mohunong aron ipamatuod na ako nimo nga bisag layo ang gintang sa tong edad. Dili ni babag aron panggaon og mahalon ti ka. Sana all. Salamat ha nga finally after pila ka higayon nga gi-reject na mo invitations. Nisugot na gyud ka nga makigkuyog na ako ron. Unsaon nga kulit ka manggo paayo. Pwede ko mo tana? Sige, unsa man. Asa rin mong bana? Dugay ng patay ang akong bana. Sa tinuod lang, dili mi kasado ato niya. Diya na ko nahibaw nga minyo dahil siyang dako nga naana ang among duha ka mga anak. Mao ba? So, wa kay narelasyon sukad pagkamatay niya? Wa rasad. Tingali kay mas gi-focus mangod na ko ang akong panahon sa akong mga anak. Mahal ti ka. Rico. Tagilan ko gigayon. Ug ako ipamatuon nimo nga mahal ti ka. Kaya na kong atimanon ka. Pero Rico, di na ko makahatag pa nimo og anak. 45 na ko, maglisod na ko. Ilse, dili man na mao akong giapas nimo. Ikaw ang akong gusto. Rico. Kini lang nga design sa sinina, sir? Oo, miss. Kadiyot lang ha. Wa ba mo yung laing color ini? Para sa imong mama, sir? You mean kini nga akong kuyog? Ako ni asawa, oy. Di ni na ako mama. Sorry. Sorry, sir. Sige na. Pangita lang may laing color, be. O kung wa, kana na lang. Rico. Unungon ta ni Rico. Kung magkuyog ta katawan tas mga tao. Elsie, wa ko'y labot. Mahal ti ka. Ug dili sila may importante nako. Ang atong pagbati sa usa-usa may importante nako. Mahal ko nimo, di ba? Oh, Rico. Pero nga akong mga anak, o kung mahibaw ko doon sa ilang reaksyon kung mahibaw sila bahin nato. Ato silang pahibawon. Unsa? Magkikatubang ko nila. Ma, unsa ko'y nasuod sa imong utok nga ni patol mo kagsama ani? Ura ram ni mong anak ko eh. Mahal na ko inyong mama. O gangtod kanos ani mo siya kayang mahalon, ha? Dili ka mapulaan sa kadugayan? Batanon ka pa. Makakita pa kag mga batanong babae nga mas gwapa og sama nimong edad. Please lang.
Atagi ko ninyo chance aron ipamatuod na ko ninyo. Nga mahal na ko inyong inahan. Gawas na din sa amo, bro. Mintras kapugong pagkus akong kagalingon. Nak, husto na. Husto na. Kung di ka gustong masumbagan ko ng imong lalaki, ma, papaulian sa ila. Kay di gina na ko siya madawat. Rico, sige na. Lakaw na. Gawas na lang. Sige na, please. Paulit na lang sa inyo, Rico. Nabuang na ka? Nagpakawaw ka lang namang mama ni mo din eh. Lahibaw na nga itong maslingan nga nakigrelasyon ka ng bago na itong silingan diha nga maguwang ka ni mong edad. Pa, mahal na ako si Elsie. Anak, murara na ni mong inahan. Uy, taon. Doon na pa may daghang babae diya nga bagay ni mo. Ma, pa, dili bang mo makasabot na ko? Mahal na ko si Elsie. Muna ako gibati. Nga naman nagmaguwang sa edad na ako. Babag ba yun na sa usa ka relasyon? Dakong babag! Ngun para ninyo, babag ni. Pero para na ko, dili oy. Og labanan yun ako kung gugmangad to niya. Kay mahal na ko si Elsie. Nag-unsa naman si ka din, ha? Kagahi ba ni mo ko? Please lang. Gusto na kong ikasulti inyong mama. Wa ba ka mahibaw? Nga sobra nga kawawa ang imong gihatag sa mong inahan? Napuno siya sa mga libak sa mga tao din, he? Maluoy ka. Mahal na ko ang imong mama. Buang ka man tingali? Di ba ka makasabot? Ha? Di gudi ka maglikay, ha? Kinibay mo! Saman! Di pa yung ka matagam! Ha? Anak, gusto na! Gusto na! Nalaging pasakitan ba ni Bosi Rico, ha? Gusto na! Malukoy ka niya! Titiislim ang ibig mo. Ang gagawin sa utak ng dadami. Dili sayo na nga mong giagian ni Elsie, kay naglisod man gyud og dawat ang among isig ka pamilya sa among relasyon. Pero, gifight gid namo ang among gugma, tungod kay mahal na ko siya. Hangtod nga nadawat na gyud mi nila sa hingpit. Ug sa pagkakaron, ninyo nami. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa RMN. Ug maoto mga listeners atong handumanan sa usa ka awit o hinaot mga listeners nga suportaan gapon yung paminaw ato ang handumanan sa usa ka awit nga karon nakunahon ako nga mintas kahulat ta sa ato ang palami drama nga maabot og 1 hour. Mao na kanahon akong edit sa handumanan sa usa ka awit kini atong drama mangud handumanan sa usa ka awit wala tagsawa wala kay pasiaw no garan ani ang handumanan sa usa ka awit love story no nindot atong handumanan no karon nga gi-upload karon naadyo tay pagtulunan nga nakuha sa atong drama nga gi-upload karon ulat-ulaten lang yung mga listeners kato atong sunod nga upload na to nga palimiay drama. Kung makaabot na to siya 1 hour mga listeners, ako din i-upload no para makapaminaw din no. O ako i-shout out no katong comment sa tuwa si Ma'am Liquin, shout out mo dia ma'am. Si Tuper Valdez, shout out mo dia. Miss Mercy Sandoval, shout out. Si Ma'am Disa Adwan, shout out mo dia ma'am. Si Mercy Sandoval. Si Music Love and Mix, shout out na. Si Catherine Sulip, shout out. Si Oscar Abedo, shout out mo da Oscar Abedo. Si Ma'am Crislin Tapaw, shout out mo dia ma'am. Kanunay jud kang nag-comment sa tuwa. Shout out po sa imong pamilya na karon sa Cagayan de Oro City. Si Judith Satia, shout out diha. Si Cathy Bando, shout out. Si Christian Villia, shout out diha. Si Ma'am Mary Chris Papuga, shout out po diha ni mo dia ma'am. Nga napjud ka permipod ka pa minaw sa akong drama. Jojo Bona, shout out diha. Si Amanda Torres, shout out. Si Judy Polistico, shout out mo diha no. Nalingaw jud ko permi sa imong mga comment no. Si Jimmy Sinal, shout out. Si Ma'am Belvina Tapali, shout out diha ma'am. O sa imong pamilya na karon sa Butuan City. Ug mao to mga listeners no, tanang ga-comment sa ato ang lumanan sa usa ka awit katuglas na to nga gi-upload. O paybaw na ko mga listeners no. Ulat-ulati na yung mga listeners no at ang pala may drama mao na to isunod ga-upload. Maintang makaabot na to 1 hour mga listeners no para maka-upload din ta. O gusto na ko mga listeners sa paghagyo kaninyo suportahay lang ato ang handumanan sa usa ka awit nga drama. Hinaot nga nalingaw mo sa atong mga drama o gusto mo na listeners daghang kay salamat sa inyong pirming pagpaminaw sa atong drama.